Hi loves, or ladies and boys. Welcome back again dari sa tuwang YouTube channel o karon another trending confession na sab nga gikan sa Yusinyan Freedom Board ang atoang basahon. Pero before ana, sa mga kanunay nga naminaw, nag-react, nag-comment, nag-share sa atong mga audio stories diri. Daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe ug palihog na lang po kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug sa mga kanunay nga mga nag-sponsors through GCash, daghang salamat ninyong tanan. Ug mga loves, kung gusto mo nga mo sponsor kay gusto mo support sa ton channel o dili ba ka gusto mo nga mo shoutout o dili ba ka kay na mo'y mga i-promote na mga business or negosyo ninyo, pwede ko ninyo nga i-message sa kuang messenger or sa kong email. Tan-awa lang dira palihog sa tuang description box below. Og karon loves, mga bay ug day, ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawgal lang ko sa pangalan nga Shara. Taga somewhere down the road. Bitaw, employed na ko karon. Dili man ko as in nga gwapa. Di pod hinuon ko tantong pangit. Madalarag smile ang ako ang no. Tawgon po nato siya sa pangalan nga Charlie. Silingan ako ni og magulang ni siya nakog 4 years. Parehas daiming Pebrero. Parehas pud ming youngest sa pamilya. Hadiha pa lang, kahibaw na mo sa among batasang duha. Si Charlie ako ang first crush pero kay tungod layo amo ang gap sa edad. Lahi mig circle of friends sa mga bata kami. Siya na yun na ako ang gusto nga perming makitaan sa una sa elementary pa ko hangtod high school. Bisan asa, sa school, sa basketball court, sa tindahan. Basta kay igmat kaayo kong mata nga mangita ana niya kung makagawas ko sa balay. Sa layo ako maglantaw sa iya, pero ambot og nganong kilig-kiligon ko perme kung makakita sa iya. Di man siya gwapo, pero kusog siyag sex appeal. Sa mga to nga pag first year high school na ako, kay 4th year na siya. Na siya'y uyab sa school o kada magkuyog na sila. Maibog tawon akong heart nga magtanaw sa bahay. Sayo kay ko nasakitan sa kong crush. Pero anak man yun na, kay bata pamanggudpud ko. Di pa ko mapansin. Secret ragyod na ako ang crush. Walay laing nakabalo, kay kada truth or dare, lahi man na lalaki ako ang itugan sila. Bisan pa siguro og ibala ko sa kanyon, dili yud ko mo angkon. Dali ra pod kaayo na nawala si Charlie sa school, kay ni graduate ra man siya dayon. Nawala ko ang inspiration, pero padayon lang gihapon. Nag-college na siya, og wa na kay ko'y monitoring niya. Tagsa na lang nako makitaan sa court or magtambay sa tindahan. Nidaog po dayto siya pagka SK chairman sa moang barangay. Pero wala pa ko na rehistro atong pagkadaog niya, mangwa ko'y ambag sa iyahang kadaogan. Sa high school, nakauyab na pod ko mga schoolmate. Mga infatuation lang god. Wala gani abtig tuig, gabuwag na. Pinakadali na relasyon nako kay 3 days. Ang pinakadugay kay 9 months. Player daw ko ingon nila. Bitaw. Niagi pod ko og 3-timer pero taga-laay na lugar. Uso naman ang text ato nga time. Maong dali ra kasugot og dali ra pod kabulag. Sa mga to, nga after high school, bakasyon to nga gasugod og abot among dala ni Charlie. Isa na amo ang circle sa friends. Mga amigo na ako kay amigo na pod niya. Puro mi binuang ana og mag-abot na gani mi tanan. Usahay nami sa 5 or usahay abot sa 10
kung makauli ang uban nga ning eskwela sa lagyo. Pero na-discourage na ko ato niya. Kay nagkauyab sila sa akong classmate sa high school na hilason. Pero wala, rapod noon to sila nagdugay. Ambot og nganong sa ato nga girl siya nanguyab, og wala sa kuha. Bitaw. Pero medyo tinuod pod biya. Mas guwapa og utukan pa man ko ato na girl god. Arangan na sila og life kumpara namo, pero mas better pa gyud ko ato niya. Kung sa ako siguro siya nilargo, dili unta ko player. Bitaw. Di nato'y nga nagtambay mis tindahan sa kong amigo nga tawgo natog Alpha. Mas maguwang ni namo ni Charlie. Wala man kay to'y customer to moong naglingkod mi sa balkon nga tapad sa tindahan. Dayon ni kalit nag-abot si Charlie. Naka-jersey uniform na siya nga gikan sa basketballan kay makita man ang singon. Gabit-bit podog bula. Pagkakita ni Alpha, sugod na dayon og binuang amo ang grupo. Hingon si Alpha, grabe, tisoy naman kay ni si Chairman, oh. Nagkatawa na nga niingon si Alpha samtang gatan-aw mi kay Charlie. Ni-smile ra na siya nga namula. Halami kay sungugon kay maulaw man dayon. Pero og makalugar pud ni siya, musukol pud ni sinungogay oy. Ningon si Charlie nga, matay sa nang tisoy. Tubag si Alpha, nga bitaw, di ba mo to, di ba siya ra? Nagkadugay kay nagkagwapo na ba? Ako pa yun ang gipangutana. May gani, kay hawod ko magpaaron ingnon nga hilason. Og hawod pod ko motago sa kung dakong gusto kay Charlie. Dili gid nila mabasa sa kung dagway. Mao nang miingon ko nga, tisoy kung way katapan. Dahil nangatawa ming tanan. Abi yun ni Charlie og modayay ko niya. Ingon si Alpha, og naday katapat. Tubag ko nga, never mind. Di na lang ko magdan. Grabe jod ang sungog ni Alpha kay Charlie. Gitan-aw rapod ko niya og taman kay wala ligi siya nag-expect nga tirahaw na ko siya og istorya nga ingato. Ingon si Alpha, hangagoy, never mind daw. Ako ana masuko jud ko ba? Tubag si Charlie, nga never mind lagi daw. Atik-atik rago na siya, pero naibog dayto sa kuha. Tuwa na yun, nisukol na yun siya. Nasaghidan ako iyang ego moong di na yun ni palupig po. Mo nang mitubag ko nga, huy, kahilas ni mo, tagalapa-lapara ka sa kuang crush. Siyempre, defense ko, asapod ko palupig. May katawa si Alpha og miingon nga, agoy, halapa-lapara maday ka Chairman. Nakaloko yun ni sa imuhang kagwapo pa. Halingkore diri o. Kinahanglan nga istoryahan nato ng butanga. Ug perting katawa jud Alpha. Niisog na si Alpha pakilid o gilugaran niya para makalingkod si Charlie sa kontapat. Og nilingkod rapod siya dayon. Si Charlie, nga lapa-lapa ligi daw. Tubag si Alpha, kinsa man na imong crush rabi. Kay kami ang mutanaw kung sakto bagyod ng lapala para ni si Chairman. And then ikatawa siya. Nitubag ko nga, ay nadira, inyo ha palang tripan. Tubag si Charlie, ay sus, hadlok lang yun ka nga mahibalan ang tinuod nga layo para kay na imong crush sa ko. Nagkatawa na lang yun ko sa kong huna-huna. Wala lang siya masayod nga wala yun na layo niya ako ang crush. Kay siya man yun. Dayon niingon ko nga, kahanginon ba nimo? Awgon imong buhok ko, murag salag sa kuko. Nakatawa si Alpha og miingon nga, ayay ka. Gitama yun kang tama ni Shera karon Chairman. Gamit po dog break Shera. Grabe ka makapanakit og istorya eh. Dulot man hangtod bukog. Hindi nakatawa siya. Tubag si Charlie nga, style man niya akong buhok good. Og magpagupit pa ko, mosamot na ako ang kagwapo. Tubag ko nga, unsa ko no? Then smile ko og nikatawa.
Nikatawa ra si Charlie og niingon nga nasuya daw ko. Tubag ko nga, kana, tama na. Dayga imong kaugalingon kay wa may laing mudayeg nimo. Tubag si Charlie nga, kadaghan ra gadayeg sa kuha. Kadungog lang ka kung modula mi sa laing lugar, di ba magkayaga og ingon. I-regards rami sa jersey number 15. Tubag ko nga, feeling pud ka. May mag-ikaw ray gasuot og jersey 15. Tubag si Charlie nga, ako roman jud, may lain pa ba? Pamati kay siya siyang nawongoy. Proud kay siya sa iyahang kaugalingon. Ingani ni siya og makahunat kay di gyud palupig og sungog. Deningon si Alpha nga, bitaw-bitaw, tinuod na. Daghan kani og fans si chairman sa laing barangay Sierra. Sunod ana, naanay magpa-autograph ani niya. Mosamot jud og kahangin ni si Charlie kay sigundahan man pod ni Alpha. Ako'y nalupig atong istorya gyud. Manang niingon ko nga, nawong ani daghan og fans, pag sure mong duha oy, gipanggutom maraguro tong mga bayhana. Tubag si Alpha, grabe pod ka oy. Wa gyud nimo nakita ang kagwapo aning chairman. Nailong na murag pang artista. Pamanit na way tatsa. Unya buhok na pinagodson pyo kayo. Muna'y buhok na uso sa una kay uso man tong voice over flower. Tubag si Charlie pod nga, atik-atik ramagod na siya. Pero nagkagusto gyud na sa ko. Tubag ko nga, yoks, kilason gyud nimo eh. Dili taka-type. Mas bet na ko ang mga limpyo na hairstyle kaysa parihaan ng buhok nimo nga murag salag. Nikatawa na pod si Alpha og niingon niya, kintahay og magpagupit ni si Charlie Sierra nga pina-army. Magka-crush na kaniya. Pero niingon si Charlie nga, ay sos, bisag way gupitay. Naka-crush na ligi na siya nako. Dili lang mo angkon. Grabe kahilas yun tawhana. Perti nang iguan ako pero di yun pwede og mabuking ko sa kuwang sekreto. Bahala nagmagkinaunsa yun. Ako siyang giingnan, excuse me, ay paghinilas. Basin ikaw ang nagkagusto na ako. Nagpalaban jud ko reverse card ang sekreto para dili mabuking. Kay balik taro ng isyo. Hingon si Alpha, hagay ka. Gihagit jud ka Charles. Ikaw man siguro di ay ang nagka-crush kay Sierra. Kuyaw po jud kaayo ni si Alpha kay mo'y tigsunod na mong duha. Kusog pod kaayo nga makaagik-ik og katawa. Napay pa ayi-ayi nga tagdugay kaayo makaundang. Namula gud og kalit si Charlie. Hingon si Charlie, nga na, baliktaron naman hinuon ta. Dayon niingon ko nga no, kay wala di ay. Giatubang na nako siya og gihagit og tanaw. Grabe na pod nako ngisi sa iyang reaksyon. Tabag si Charlie nga, wala. Daghan og gwapa sa eskwelahan. Layo ra kay ka. Agay, ouch, pain, pigati, lumbay. My poor heart. Bitaw. Joke lang. Pero wala dyan ako na dibdiba. Pero medyo sakit man po day kung magprangka ka nga ipaagi og joke. Motong mitubag ko niya nga samot nang mas daghan og gwapo sa eskwelahan og layo rapod kay ka. Si Alpha kay mura nagmamatay og kinatawa namong duha. Og perte namong samuka dyan ni Charlie. Pareho ligi niming kamanghuran maong walay gusto nga magpalupig. Ngayon si Alpha, nga kamong duha kay awayon kay mo. Kamo joy magdayon ba? Tubag ko nga, salamat na lang. May pag magbigti kaysa puniton ko na siya. Tubag si Charlie pod nga, di pod ko musugot oy. Mag-ulitawong guwang na lang ko. Hingan si Alpha, napustahanay lagi. Ug magdayon mo pohon. Tubag ko nga, simba ko, mo puting uwak na lang. Nikatawa si Alpha og niingon nga, tanawa na to lagi. Nahimadlan na tamo, kamo gyud magkadayon pohon. Nitubag ko nga, kining istoryahan wala ko kauyon ani.
kaluod og kini siya ako ang makadayon. Kinahanglan na gyud na panindigan nako akong istorya nga wala ko nagkagusto ni Charlie. Mosamot pa unyag kahanginon kung mahibal-an pa niya. Ngayon si Charlie, napa siya'y paluod-luod daw. Itug-an na gud na imuhang pagbati sa kuha. Sugton lagi ta kadayon. Tubag ko nga, feelingon pod ka no, wala ka kilatig colored. Daningon si Alpha nga bitaw, og nagkagusto man gali ka kan Charlie, ay napadugaya. Angko na dayon karon. Bahala ka. Maunahan yun ka anig punit sa iya madugay. Tubag ko nga, bisan pagtangago na siya, dili ko mawili ana. Perte na yung katawa ni Alpha og niingon niya, kabuing yun yung doy, wa gyoy magpalupig. Tabag si Charlie, nga kanon ra na nimo imuhang istorya. Tanaw na to. Then katawa siya. Ingon pa si Alpha nga, hala, nahagit na jud. Bahala ka dira siya. Angko naligi. Gisipatan na jud na ako si Alpha kay murag na dutla na gyud ko sa iyang sungog. Ingon ko nga, ana ka, abi ba na ko kita'y magkakampi diri Alpha? Katawa si Charlie ug niingon niya, sorry ka. Ako anang bato si Alpha. Tubag si Alpha pod nga, dili, kay amigo man tamong duha. Ug kamoy magkadayon aw, support kay ko eh. Wala na yun ko ang dangig sungog nila. Ambot og nganong nga hawod man unta ako ang pagtago sa akong sekreto. Pero nganong nakakam up sila sa ato nga sungog nako. Gigisa ko nila og taman yun. Isa lang to siya sa panag-agbat namo ni Charlie. Kapila pa na usban yod og walay time nga dili mi maglalis. Apil ang mga panghitabo or bisan unsa pa. Permiming maglantugi kung kinsay sakto namong duha. Malingaw rang maminaw ang mga kauban og magtapok mi. Iyahay og kansyaw og cheer. Sila ang tigsunod namong duha og magpabibo sa istorya. Sumoto nga pag-abri sa klase, kay college na ko. Niskwela ko sa city. Layo sa mua kay pila raman god ka kurso ang available sa State College nga duol sa mua. Samtang si Charlie kay 4th year na pod, pero sa lungsod ra siya ni eskwela. Nagkadako na akong circle. Bag-o na ko og mga friends kay tagis na lang man ko makauli sa mga. Nakauyab na pod ko didto og maritime nga student, pero wala lang gihapoy magdugay. Ambot kay pul-anon manggod kay ko, mong walay mulungtad na relasyon sa kuha. Swerte rag maabtan og bulan yun. Di pod hinuon ko magpagamit sa lalaki. Kanang manguyab lang ko ba para naay manglipare. Bitaw, sayang manggod ang kagwapa kung dili mapuslan. Bitaw. Daghan pa'y mga nangagi na relasyon ako. Nangagi rapod kay tagsang sipyat makigbulag mandayon ko. Pero blind akong ginikanan, ana akong binuhatan. Dark secrets rabale. Pag semestral break ana kay niuli ko sa mua. Daghan kay kog pinalit ana na mga prawns kay hilig man kay mi magtapok-tapok nga mga grupo. Dito may magtambay ana sa payag nga duol sa balay ug magluto dayon og prawn crackers. Si Alpha ug si Charlie pod ang sponsor sa juice or soft drinks. Wala mi nagainom grupo ha, kay mga buutan daw man mi. Snacks ra jud nga kasagaran og mga kabuang na istorya. Dinatoy time nga nangadto mi sa bukid sa mong isa ka kauban. Nagdala mig bugas og daghang lamas. Mag-ihaw daw mig manok didto sa ilaha. Kuyog mi nilang Charlie ug Alpha ug lain pang 7 ka kauban namo. Isa may kapanon. Daghan mi ato kay bakasyon man og halos nanguli ming mga ning eskwela sa Lagyo. Tungod kay season man to sa mga prutas, na busy sila og pang-harvest. Samtang kaming duha ni Alpha ang nag-take charge sa pag-ihaw sa duha ka manok. Napoy nag-asikaso og lungag sa kanon. Mga oras pod ang nilabay og hapit na namo maluto ang adobong manok. Nabalik na pod silang Charlie nga nanghubag ang aping og mga mata. Grabe lagi. Mura gyud kog mamatay og kinatawa.
Gipamaak di silag lampinig kay nikat-kat man silag marang. Gamay na lang gyoy kulang makaihi na kog kinatawa. Haluoy kay silag mga nawong. Wala na nga balance kay gaanam-anam naman og hubag. Mga kiat lagi. Ang mga hinugray gipang tan-aw og wala maniid daan kung naabay balay sa lampinig. Pag-serve na sa pagkaon kay gabudol fight lang man me. Yakuha rag dahon og saging og gilapag tanan ang kanon og adobo nga manok. Nangasod ipan paligimig kinatawa kay gasubay naman na sila sa nahitabo sa punuan sa marang. Napa sila'y pa-action-action samtang gaistorya. Nagminatay lagi may pangatawa. Pasalamat ragyod may mga nabilin sa balay nga nagluto nga wala min nanguban kay apil pud unta ming nang gukdan og lampinig. Tibok adlaw mi didto sa bukid og hapon naming nanguli. Natagam jud sa kaulit ang tulunamo kakauban na napaakan sa lampinig. Isa na didto si Charlie. Pila pud to kaadlaw niyang inantos ang hubag sa naw. Og pila pud siya kaadlaw nga inagwanta sa kansyaw namong duha ni Alpha. Hangtod sa nibalik na pud ko sa syudad og nagpa-enroll para sa second sem. Kinabuhing estudyante na pod sa pila ka bulan. Dayon sa pag-Christmas vacation ana, paghuman sa mong party, niuli na dayon ko sa mua. Pag-ugma pud ato, kay sugod na sa simbang gabi. Unya kay hilig man ko mo kompleto ana, mong pagkaugma sayo kay ko sa simbahan. Pila pa mi kabuk didto nga pag-abot na ako og permi gyud ko sa kuang lingkuranan. Kibali na ako'y paboritong pwesto sulod sa simbahan. Nga kung didto gani ko mo simba, didto ra gyud na ako ang lingkuranan. Ug wala ra magdugay, niabot na si Charlie. Pagsulod ana niya, niadto pud sa kuang tapad og didto nilingkod. Humot kay siyag aks og kanang guts bibitaw. Paborito gyud kay nako na ang lalaki nga humot. Nagpagupit na pud siyag buhok, mao nang nisamot siya kagwapo. Dayon ingon si Charlie nako nga sayo daw kayo ko. Nitubag pud ko nga, ana man na, di man pareha nimo na halos kada Domingo kay late. Tubag si Charlie nga, uy, ato rang una to. Permi na kaya ko makaabot sa misa karon. Tubag ko nga, makaabot lagi pero naa na sa gawas. Tubag si Charlie nga, alangan kay nahurot naman ang bangko. Lain pud og mosaba ko. Tubag ko nga, ingna lang jud na late maong nahotdan og lingkuranan. Tubag si Charlie nga, nge, makaapas ko eh. Usa pa man mo paso na silang angkol sa tubangan nga magdalag Bible na anak ko. Tubag pud ko nga, ay sis, duda na gani kung di ka kasulod sa pultahan tungod sa imuhang kabadlungon. Hana si Charlie nga, ahak, dipod ko tantong diveloy. Hana ko nga, maayo kayo ka nasangit karon. Dani katawa ko. Ingon si Charlie nga, matay po nang masangit oy. Unsa ko, sungayan? Kabuotan ra nako. Tubag pod ko nga, buotan og matuog. Ingon si Charlie, buotan naman yun, wala lang ka kabalo. Buntag kayo to sa iyo ha. Napami sa simbahan pero wanay palupig na mo. Puro kabuang pa amo ang topic. Then ako siyang giingnan nga, ay, kabalo nako kung anong sayo ka karon. Tubag si Charlie nga, ngano man daw. Tubag ko kay naa may painit unya human sa misa. Dani katawa ko. Tubag si Charlie nga, kamatay. Binuang pod ng painit ray anhiyon ay. Ikaw man tingali ang ni anhirag mga pe. Tubag ko nga, maog yung nagsayo ka karon ba aron dili ka mahotdan og painit unya inig-distribute. Tubag si Charlie nga, gihak man kay. Nag-alarm ko karon maong nakamatakog sayo. Syempre, unang adlaw maong di ko pwedeng mo-absent. Kompleto kay anak ko ni Permi ang simbang gabi. Tubag ko nga, ay sos, palusot pa yun ka. Gisayor yun ka aron makalibreg pa init. Tubag siya nga, yati pod kang bataa ka ba?
Maapil tag kasala nimo. Tubag ko nga, ay nata Charlie, saks pa na ka. Dugay pa yun to kaayo no human among sungugay sulod sa simbahan. Kondisyon na ragyod kay kog panog ato niya, kay wala siya kakampi. Ug naamang gud may laing kauban, usahay kay mabalik ko nila, ug ako'y masungugan madugay. Nahilo marami pagkadaghan ng tao sa simbahan. Kung misa di galyo manggod kay naay libreng painit pagkahuman sa misa. Na may cluster nga naka-assign kada kadlawon. Bisan kami mga youth na apoy schedule na kami ang mag-prepare. Nagpadayon ra gyud to nga mag-abot may sa simbahan inig kabuntag sayo. Nagtinabangay pod may mga youth atong kami nay naka-assign. Wala gyud time nga di mi magbanggaan nay og istorya ni Charlie. Sa makaunara ligi og sungo. Hangtod sa nahuman ang Pasko og bag-ong tuig. Nibalik ra pod ko dayon sa city kay klase naman pod. Pagka fiesta sa mua kay Senior Santo Niño man, niuli na pod ko sa mua. Na ako gikuyog na duha ka classmate nga mga chicks pod kayo. Nganlan lang nato sila Juliet og Lima. Biyernes mi sa hapon nga nanguli og hapit na gabi usa mi nakaabot sa balay. Kibali anti-disperasto sa fiesta. Sumotong human na mo og pahulay gamay sa balay. Nang laag nami sa basketball court kay best 4 pa daw tong padula ato. Mga salad kaming tulo kay naka-shorts ming tanan. Agaw pansin gyud pod sa mga tao. Ingana bi akong naay dayo kay makakuha gyud dayon og atensyon. Nagpaatbang pod mi sa stage og nagtan-aw sa ongoing na match. Pero wala ra nagdugay. Nainikalit og whistle. Kanang gamit lang ang kamot og dila pa. Si Alpha ragyod ang hilig ato. Gituyok din ako akong pananaw sa court ug nakita nako sila sa atbang ni Charlie nga nag-wave sa kamot. Ni-smile ra ko og gitudlo sila. Nisinyas na si Alpha nga akong tapad daw nga duha kay mga gwapa. Ka mga adarit na lang gyud oy. Ako ra silang gilirawan sa mata maong perte nilang pangatawa. Nisinyas ko nila nga gatan-aw kog dula. Close game to sila maong gibalik na lang nako akong atensyon sa dula nga mga team. Ug taod-taod lang naay ni kalit og tingog sa akong duol. Perte na akong kuratay. Mura magtagulilo nga mikalit raman og buto. Si Charlie di ay. Ako siyang gingnan nga ahak man koy. Nakuratan bi ako. Tabag si Charlie nga, alangan, ganina ra ko dere. Wala gyud ka nagtagat. Nito bago nga, unsa ano ka pagkabalo? Nabaday ko'y mata sa kong likod. Aning-aning manday ka. Tubag si Charlie, gitawag manggudta ka ba? Anak ko nga, kahibalo kang busy kog tinanaw, mang disturbo payot ka. Tubag si Charlie, sorry god. Huwag ako siyang ipangutana kung unsay toyo niya. Huwag wala rin nagdugay, niabot na si Alpha nga dako kayo ngisi. Hingon si Alpha, nga ipalaila daw misi mo mga amiga be. Mo day lang toyo, moong ni dool sila sa kuha. Kay gusto lagi nga may laila silang Lima o Juliet. Kinig yung mga boys, makakita ganig chicks, mo birig dayon. Ako silang gingnan, nga dili pwede. Nangutana si Charlie nga nung dili daw pwede. Ito bago nga, kabalo kong player ka. Di na ko gusto na pasakitan ni mo sila. Nikatawa jud si Alpha og niingon nga, perti jud ka eh. Ka mga good boy na mo. Nagkatawa na lang nga naminaw sa mua silang Juliet og Lima. Imbis ang magtanaw og basketball mong tuyo, wala na lang hinuon kay gapapansin man ang duha ka maayong laki. Ako na lang pod sila nga gipila-ila tanan. Nag-shake hands na dayon silang tanan. Ang mantas nga Charlie, maura po'y buhat og magpakyut-kyut. Lami kay siya palpalon og tsinelas. Lain day kaning magtago tag feelings, kay watay lugar nga magselos. Ahak yun. Idi nahimo pa'y noon kong bearer nilang upat. Mga panuha. Hingon pa si Charlie nga, kami ang next game. Cheer mo ha.
Nagdungan pa nagtubag silang Lima og Juliet nga sure. Ako ray nitubag og di ay me. Mutshir ko sa inyohang kalaban. Ingon si Alpha nga ay pagyaga-yaga di asyera. Tuyuan jud ti kag labay og bola. Ta. Nikatawar ako og mingon nga magbuot man. Mitubag ra si Alpha og bitaw. Dinangutan ako nila kung taga-asa ilahang kalaban. Nitubag po si Charlie nga taga-lungsod. Nitubag ko nga, hala, naidayo, nabot silag submit dere. Nitubag si Charlie, mga classmate daw ni Bobong. Nitubag ko nga, ay mga hawod, pilde na ligi mo. Tubag si Alpha, aha ka, simbakoy, pakitaan takag pina-islamdang ko niya. Tanawa. Nitubag ko nga, ay sos, basig bulak-bulak raka sa korto niya ha. Pag waterboy na lang para na kay gamit. Dayon ni katawa ko, o grabe pong pangatawa nilang Lima og Juliet nga naminaw sa mua. Wala mi gatanaw sa dula kay nag-istoryahanay na lang mintanan. Dayon taud-taud lang kay naay ni duol sa mua. Paglingi pa lang nako, humaniyag tawag sa kungalan, na ilha na dayan ako. Siya si Echo na tagalungsod. Nakailan ako ni siya pag SSG Federated meeting sa division atong high school pa ko. Kibali mga SSG president mi. Siya sa national ug ako sa next. Then nagtapok og nag-elect og officials unya pareho mi nakadaog. Maong kapilami nga nag-abot ani og naay meeting atong una. Gwapo og tangkad ni si Echo, pero wala o kabalo nga hilig po day ni siya basketball. Ingon si Echo nga, daan paligi ko, ikaw gyud. Tubag ko nga, huy, kalaagan ba nimo? Gihapak na ko siya sa baga. Wala man ko katuogod nga naaday siya og magkita day may atong adlaw. Nangutana sa Echo kung taga didto ba ko. Nitubag pod ko nga, oh, taga diri gyud. Do lang dere amo ang balay. Nangutana siya nga, karon paligita ka nakitaan. Nitubag ko nga, karon papud ko ni uli daw. Ay, Selema og Juliet ay. Classmate na ako. O niya si Charlie og Alpha. Naghay silang Echo og nakig-shake hands. Ingon sa Echo, kini sila chairman kay kailan ako ani nila. Pero may man ming mag-abot ani og basketball. Nitubag ko nga, o sigurado na. Kay bisan asar man na maabot ng mga nawunga. Tubag si Shirley, grabe pud kay. Nagkatawar yun niya naminaw silang Juliet og Lima na mo. Ingon sa Echo, good luck sa tong dulaw niya. Nitubag pud ko nga, ay, kamo maglaban? Nitubag si Alpha, nga o, ilahang team ang appeal pod sa best four. Next game eh. Nitubag ko nga, wow kini. Sige, sa inyo cheers si Lima og Juliet. Og diri nako sila hang Echo. Tubag si Alpha, aha ka, katraidor ba? Og perting pangatawa dyan na mo. Sumoto nga gitawag na si Echo siyang kauban. Maong nananghid na lang siyang mobiya. Ingon sa Echo, good luck sa to niya chairman. Balik mo niyang gabi siya. Istorya ratag balik ko niya. Tubag ko nga, sige. Kanang pinahawd nga dulaw niya ha. Pildihan ni silang duhao. Nagkatawara si Echo nga ni palayo. Si Alpha, ing ana ka Shera, palabihon pa to nimo sila. Hindi katawar ko og niingon nga, syempre, para naapod sila fans. Ingon pa si Charlie nga, ing ana magina siya. Mamiyag buhi. Sige lang. Di gihapon to sila kadaog. Tubag ko nga, kahilas. Awo na to kinsay di kadaog unya bitaw. Nagsigig pangatawa rin mi dito nga nag-istoryahan ay. Wala namin nag-focus sa dula kay napuro ra pasiaw sa istorya. Napa sila'y paludluod nga dito ko mo panig silang Echo. Kung wala rin nagdugay, nagsugod na ilahang dula. Si Charlie ang captain ball silang team, og si Echo pod sa pikas.
Silang duha ang naa sa tunga para sa jampol. Match ra gyud og height silang duha. Pareho silang mga gwapo, silahang complete jersey uniform. Maka-inlove pareho. Bitaw. Unang nakuha sa team nilang Echo ang bula, maong silang Charlie ang ga-defense. Nagkayagaw maayo ang mga fans, kay nindot kayo ilahang dula. Pulihanay ra may syagit nilang Lima og Juliet og shot ayaw, kay gaiyahay lagi may og team. Gipanindigan dyan na ako nga didto ko sa ilahang Echo mo cheer. Halos pod ang mga dalaga sa palibot, kay perti pong sa muka makasyagit-syagit. Open league to siya pero halos mga ulitaw ang nagdula. Maopoy ampay kayo sa mga dalaga. Best of best yun to kay mga hawodman kayo sila. Napoy mga violation pero di yun pariho anang ubang padula na mga kaskasero kayo og magkasakitan yun. Nahuman ang first half na lamang ang team nilang Echo. Wala na sila kaduol sa mua kay naaraman sa kilid sa stage. Gipapundo ilahang duha ka team. Pag second half na, grabe naka-close ang dula kay half shot try lamang. Perteng paningkamot yun nilang Charlie na magukod ang score hangtod sa nakaapas lagi sila. Makabungog lagi ang cheer sa mga tao pagkalamang nila og 4 points kay nitira man si Charlie og 3. Unya kay nisulod man yun. Mura na po og buang silang Juliet og Lima nga ni Kanchaw sa kuha. Kada free throw ni Charlie og Alpha, ako'y mo syagit og ayaw. Unya silang Juliet og Lima ang magtungang ingon og shot. Kanchaw din na sila sa kuha og madungagan ang score sa team nilang Charlie. Nagkasinabot yun sila. Wapod palupig ang team nilang Echo kay nigukod pod sila dayon. Napod sila 3-pointer maong pagkatay sa score, nagkaguliyang ang mga tao. Gamay na lang to'y nabilin nga time nga nagtay ang score, maong nakulbaan ang tanan kung kinsay mo daog nila. Perti ang offense o defense sa matag team, hangtod sa nahuman ang dula nga ang team nilang Echo ang nido. Dako na kayo kung ise. Ready na kay ko manungog sa duha. Ay sa ilang upat di ay. Nidol na sa Echo sa kong paghuman. Dinaingon ko nga, congrats. Ako ag yung cheer ang nakapadaog ato ba. Tubag sa Echo, gana kay magdula di ay og naitig cheer ba. Dani katawa siya. Tubag ko nga, pinahawod kay mong dinulanay. Grabe, mura magsirukawa. Nikatawa ra si Echo og niingon nga, slam dunk fan po day ka. Nitubag po ko go. Ingon din sa Echo nga, oy, manguli pa mi karon. Balik mo niyang gabi kay mang disco po daw mi ako mga kauban. Kita tao niya ha? Nitubag ra ko, sige, amping mo pa uli. Sumoto nga nanahid na sa Echo ilang Lima og Juliet na mulakaw na. Og nibalik na din siya siyang team. Si Alpha di ay og Charlie kay kaistorya na pod nilang Lima. Tiningon ko nga, unya, asa naman inyuhang gipang hinambo. Giyaga-yagaan ako sila gatawa nga pasuya gyud. Ngan si Alpha ay kog istorya siya. Naglagot ko si Moha. Nikatawar ako niingon nga, ingnan ka bitaw og pag waterboy na lang aron mapuslan ka. Niingon si Alpha, aha ka, kadaghan akong score. Ingon si Lima, bitaw, dako kay natampo nga score si Alpha. Nitubag pod ko nga, okay lagi, pero mas hawod yun silang Echo. Sorry na lang mo. Ingon si Alpha, imong tingog jud ang naglabaw ganiya. Kusog pa kay ka mo syagit og ayaw kada tira na mo. Lami kay ka itsahan og bulag yun. Nikatawar ako og ningon nga, suko na kay kana. Tabag si Charlie, ikaw gyoy nakadalag di malas atong among dulap. Tabag ko nga, di gyud, di malason yun mog nawong, mga bala kay mo mandula. Dawata na lang gyud ang kapildihan. Tabag si Charlie nga, sige lang, mag-abot ra gihapon may ana ilahang team sa championship. Among team man gyud ang mosulod ani. Tan-awa na to. Tubag ko nga,
Naglaom na pod ka. Masakitan na pod ka na. Tubag si Alpha. Advance mig score 1 win 1 loss. Unya sila kay 2 wins. Ug magka 2 wins mi, kami na'y makasulod sa championship. Tubag ko nga, ay tanaw na to ug modaog mo sa inyong last game ugma. Grabe yun na akong kantsaw ato sila. Samtang si Lima ug Juliet kay mo ray buhat og pangutawa. Nang uli man na sila kay mag-ilis og niingon nga mangadto sa among balay human nilag panihapon para dungan ra daw mi nga manulod sa diskuhan inay kagabi. Kami pod nilang Lima og Juliet kay nang uli na pod largo sa balay. Nanihapon na mi og ako na ang nanghugas. Nangaligo pod silang Juliet og Lima para presko man laang. Og ako pod nga paghuman ako limpyo sa kusina. Nagtambay na mi sa gawas human kay naa may video kihan na giarkilahan si mama. Magalas 8 na nangabot silang Alpha ug Charlie sa balay. Mga papogi kayo og forma. Uli tawo kayo. Kini si Alpha kay college graduate na din. Si Charlie kay 4th year na ato. Og kaming tulo nila ni Juliet kay mga 1st year pa lang. Daghan kay batanon ato sa moa nga time o gina-enjoy yun ang panahon nga gawas nun pa lang. Gaiyahay yun mi og hulog sa mong gusto nga kantahon. Singer day ko. Singer nga wala ni sikat. Bitaw. Makanta ni Avril Lavigne og Taylor Swift among gipangkanta. Mga singerist lagi daw ming tanan. Pero, hinoon, gwapo kay nagtingog si Alpha na hilig og Backstreet Boys og Westlife na song. Si Charlie pod kay hilig og local bands, pareha sa Reformaya, Itchy Worms, Orange and Lemons, Parokya. O katong mga banda nga ga-perform sa ASAP tong una. Tung napula na may kinanta mga alas 10 na guro, nagadto na may sa diskuhan. Doon lang man ang amoa sa court og nagbaktas rami paadto dito. Nagparis-paris na silang upat samtang nagbaktas mi. Nagmaoy tawon akong heart. Nakaingon ligi kog may pagwala na lang nako dala silang Juliet. Bitaw. Taas kay ang trapal na gigamit pagkural maong di makita ang mga naa sa sulod. Wala na pod mi nagdugay og tambay sa gawas og nilargo na mi sa entrance. Si Charlie ang nibayad sa entrance fee na mong tanan. Humagtatak kay nanulod na dayon mi. Daghan na kayog mga tao, unya mga dayo ang mga kasagaran. Wala lang yun na maotong daghan na ba? Ako pa isugoon ni Charlie na hatagan sila lugar doha ni Juliet na magkaistorya. Isungog yun ko nilag taman. Humukon pod biyanig ilong si Juliet, maong ampay pod ang sama ni Charlie ug Luke. Hay nako, very wrong. Bitaw. Pero wala ra nagdugay. Nikalit lag dool si Echo sa kuha. Dakong pasalamat yun ako kay aron dili ko ma-out of place nilang upat. Pero wala pa minanayaw kay nagtindog ramen Manila sa Dublin. Sa tinud-anay lang pod, crush na ako ni sa Echo. Pero mas kusog yun akong pag-admire sa kay Charlie. Bisan unsa ra amo ang gistoryahan. About sa school, ato mga kaagi na mo og mag-meeting dati, mga kurso na mo o guban pa. Wala magud may contact ato niya dati. Og sa state college day siya sa lungsod ni eskwela. Dayon pag-ilis sa music ug sweet. Giagni ko ni Echo ana nga manayaw mi sa tunga. Ni Kuya grupo dayon ko. Nasa abaga niya akong mga kamot ug ang iyahang kamot kay naapod sa kong hawak. Di man po dinoon ka ng klase sa lalaki si Echo nga mo pa'y pagkita, mandiskarte dayan. Bali nag-ila-ila pa mi og taman at niya. Si Juliet ug Charlie kay nanayaw po. Gwapo man unta akong kasayaw, pero murag nagsalos man ko eh. Sa kong una-una, kay pang amigo ryud akong role sa kinabuhi ni Charlie. Sa moto nga kadlaw nami nga nahuman didto sa diskohan. Kinahanglan na pod nilang manguli kay napaligi sila game pag-ugma. Balig tulo mi kaparisan nga nanguli kay gihatod man mi sa mga boys sa balay ug nanguli ra pod sila dayan.
Human nakailis kinang higda naming tulo nilang Lemma ug Julia. Wara gyoy laing bukang bibig sila, puro ang mga laki. Gipang kilig-kilig sila agtaman, pero di yun nako mapugngan ang magselos. Pero wala yun noon nako gipahalata na apektado ko. Mura gud kog plastic nga amiga ato kay Julia. Guilty o gamay, pero wa man ko'y mahimo kay akong heart man ang maka-feel good. Pagkaugmaana, kay mao na tong time nga busy sa balay, kay gaihaw man migduha ka baboy pang matada. Napoy isa nga litsyonon pag-ugma pa sa kadlawon ihawon. Nanabang mig-andam sa mga dessert para mabugnaw daan ug ma-ready pag-ugma. Unya human og tikaw-tikaw na mo sa buntag kay nangadto nami sa court paghapon. Na may last game ang team nilang Charlie. Napoy game ang team nilang Echo. Human sa duha ka match, niresulta ra gyud na silang Echo ug Charlie ang fighting for champion na ipahitabo pagkaugma sa fiesta na gyud. Naka-decide nako na dili na mahimong bias silang Alpha. Mo-cheer naming tulo nilang Juliet sa parehong team nila. Pagagabi ato, yakita gyapon ming tulo ka parisan didto sa court. Na may search nga gipahitabo. O gyud mi kaayo na nanaw kay busy mag-inistoryahanay. Gi-invite pud ay nako to silang Echo na sa balay namo maniudto pagkaugma. Then paghuman sa search, nanguli ra pud mi dayon nila. Pareho sa naging adlaw, gipanghatod na pud ming tulong bae sa balay. Paminaw na ko kay dali ra kayo na develop ang duha silang mga pares. Samantalang kaming Echo, kay maorpay buhat og istorya sa mga nahimong ex niya. Nauyab man day niya dati ang presidente namo sa SSG Federation, maong kailakay ko. Pag fiesta na, sayo minang mata kay nanimbaming tulo. Human sa misa, nagsugod nag-abot sa balay ang mga bisita. Kadugayan kay nangabot po na silang Echo o giyahang mga teammates. Giasikaso na mo sila. Pero wala ra kay sila nagdaghan og kaon kay napaman sila'y dula inig kahapon. Naglakaw ra pod sila dayon human og kaon kay aron makapuli ang ubang mga bisita kay perte jud kadaghan ang nag-abot-abot sa balay. Sa moto nga mga alas 3 na nagsugod ang championship. Naglingkod ming tulo sa bench. Daw mga Muse or sports ambassadors ba? Hilas. Then pag jump ball kay si Echo gihapon og Charlie ang naa sa tunga. Ato nga time ang team na nila ni Charlie ang unang nakakuha sa bola. Maong defense silang Echo. Kami mo'y gikulbaan silang dula noon. Lami sila palitag bula og hatagag isa-isa para dili na sila maghagog inilugay og dagandagan. Bitaw wa na gyoy pildi ato nila kay pareho mang naay premyo ang champion og first runner-up. Pero para sa dungog lagi, mo na tong wa gyoy halos magpalupit. Grabe ka close ang game. Nahuman pa gani ang second half nga tie ang score. Mong extended og nag-tie breaker pa. Kadugayan, kay ni resulta ra gyud og sila ni Charlie ang ni champion. Dako kay ang ngisi sa duha nga nangadto sa moa. Ingon pa si Alpha, awa, Shara, daog me. Imong pag-shock-shock ligi ngadto sa lain ang nakadalag di malas atong miagi. Then ikatawa si Alpha. Nitubag ko nga, pasalamat mo. Buotan ko karon. Pildi na pod unta mo. Nidol po na sa Echo sa kuha. Iyahay sila og congrats sa limpyo kaayo nga dula. Nagpakita ra yun og sportsmanship silang tanang players. Diyan gingnan ko ni Echo pod na mobalik sila inig kagabi. Gitubag po na ako na palarguhon sila sa balay kay wala biya sila natagbaw pagpaniudto. Napaman pod ang ubang handa namo kay naglain man ko daan. Og para pod nga mag-happy mi didto kay mamalik na lagi mig syudad kinaugmaan. Nagiyahay na pod og panguli silang Alpha og Charlie para makailis og kami mga babaye kay nanguli na pod. Sumoto, nga gahulat rami nila sa balay, pagkagabi ato. Sumoto, nga pag-abot na mo sa balay,
Kay giingnan nako si mama nga na ako'y mga bisita nga mga bot inig kagabi. Ni okay raman pod si mama kay daghan paligay kaayo og sobra nga pagkaon. Gapalive rami sa video kihan samtang gihulatan silang Charlie og Alpha na mga bot. Wara po nagdugay kay naa na sila. Pormado kayo silang duha. Kabalo mo anang tao nga bisan tan-awon lang nimo kay mailahan na yun nimo na humot siya. Labi na og si Charlie. Ang porma niya kay panggwapings kayo. Unya kiat kayog no. Nangutana pa si Alpha kung asa ng fakas. Nikatawa rapod yun. Yung si Alpha, nga walay lami ikaon sa balay daw. Lami ra og mandayo. Tabag si Charlie, nga bitaw. Tinuod yun na, bisan sa balay, wa pa ko kakaon sa handa karong fiestaha pa. Nitubag ko nga, ahamaday ka na ni Udto giniha. Nitubag si Charlie nga silahang Alpha. Hindi nakatawa siya. Ingan po si Alpha nga, dito bitaw na sila sa balay ganiha. Sayang kay wala mo. Nitubag ko nga, naamagod silang echo diri ganina ay. Diri sila na ni Udto, pero wala ra sila nagdugay. Daniingon si Juliet pod nga, hala, same pod sa ako og naa gani handa sa among balay. Wa gyoy lami ikaon, pero handa gani sa lain, gana kayo ay. Naingon po si Lima, nga basin gaw nahuna mo sa ugason inighuman niyo kaon, mo ang wa mo'y gana mangaon sa inyo. Then nikatawa siya. Tabag si Charlie, nga ana yun siguro. Dirite lang siya ra kay naa siya nga tinghugas. Nikatawa po siya. Itubag ko nila nga, ka very good og utok ni mo. Last na ning kaon ni mo dari sa balay ha. Dili nakakausap. Dahil ingon si Alpha nga, si Charlie di kausap. Kini pa, nga asa ni paulahi og naay handaan dere. Tubag si Charlie, syempre, tulin pa sa first. Nagsige ra jud mig pangatawa. Nagtinabangay mig andam sa lamisa o gisugdan nagpangaon. Di yun matak-o mamong baba kay bisan ka kaon, pero tilang gihapong gara sa istorya. Iyahay ragsungog. Si mama kay usahay mo agi didto nga magkatawa na lang god nga maminaw sa mua. Humagpangaon, nanabang pa na sila sa kuaw kipos. Hugasan unta nako pero giingnan kong mama nga siya na lang lagi daw. Og ipaatubang na lang sa ako ang mga bisita. Naman po nooy gisuhulan si mama nga dishwasher sa adlawan maong di ra kayo siya hago. Sumoto nga dito na may gatambay sa gawas sa may video kihan. Samtang kakaon og dessert. Wag yapoy kahumanan among kinantahay sa maging adlaw. Maong gaiyahay migpili og kanta. Isa sa pinaka-paboritong kantahon namong magbarkada kay ang Sini-Sine by Missing Philemon. Ug kana na gani ang music ang mo play kay naa pa may papiyong-piyong og taas kamay bitaw. Ang sunod ni kanta kay si Charlie. Kanta to ni Francis M. iyahang gikanta. Grabe yun ang pabilib niya ato kay feel kaayo ang music na pina Francis M. yun ang bana. O kung chorus na gani, apil na dayon may og kanta tanan. Sure good ko nga na in love na yun si Juliet ato kay Charlie. Bisan gani ako, kay gina-feel pud na ako og mukanta na siya. Pero nga kong reaction o ginaistorya siya ha, kay pamati yun kaayo. Wag yun na ako ginapakita sa tanan, nga na ako'y pagbati kay Charlie. Mga alas 7:30 na to, samtang bibo kay misagawas. Niabot na si Echo nga nagmotor. Natingala ko kung anong siyara. Pero ingon siya, nga tuad daw sa ilahang kauban ang iyahang mga teammates. Nanangit ko sa ilahan na biyaan usa kay ubanan ako si Echo sa sulod. Pero na sa Echo, nga dessert lang daw iyaha kay busog pa po daw siya. Gikuhaan na lang nako siyag pagkaon og didto na mi sa gawas nagtambay pod. Dili hilig mo kanta sa Echo. Kabalo gyud siya pero dili lang hilig mo gunit og may. Paguman sa kanta ni Lima, ni kanta na si Charlie na pod og sunod. Yung si Charlie, nga Destiny ang next. Do it ta. Si Juliet iyahang giagni. Nitubag po si Juliet,
Nga di man kay ko kabaloy, mayabag ko. Nitubag po si Alpha nga si Shara. Kaya kayo na niya. Kamoy duet. Ako pa yun. Kabalo mo na si Alpha nga nagkanta ko sa eskwelahan og ging ana nga kanta. Pero nitubag ko nga dili ko eh. Pero nitubag si Alpha nga sige na Shara, kuha kayo na nimo. Basta kani si Alpha na gani ang mo istorya, di yun ka undangan og di ka mosugot ane. Pero naningkamot jud ko nga dili ko makakanta. Maong giagni na sad nakog balik si Juliet. Pero dili po jud mo kanta si Juliet kay mayabag lagi daw siya. Unya kani si Alpha, gasige lang po jud og pamugos. Munang wala jud ko'y nabuhat, kundi ako jud ang nakakanta. Ako pa diyong giinan si Charlie nga, mauna kay kini pagyod ang gituyuan og hulog. Mao dyan na yaw-yaw na ako kay Charlie, nga nikatawar siya. Nagduol jud mi ani ni Charlie, kay pasahay lagi mi og mic, kay isa raman ang mic. Hambotoy, gikulbaan naman noon kog maayo. First time tong makaduet na ako si Charlie ko. Nakaduet naman ko og mga laki pag high school, kanang naay intermission numbers, pero si Charlie manggod, kay crush biyan ako. Basin ma-carried away ko ba? Ay gata lagi. Basin ibuhos na ako akong emosyon sa kanta. Pag intro pa lang nako, syempre pinahawod yun para dili mauwawan. Si Lima o si Alpha ang gikili. Pagbalos pa ni Charlie nga pinahawod po nawa na yun si Lima. Wa na nahimuyo. Ningon pa si Lima, nga huy, kabagay ninyo magduet. Mangita pa kog kanta. Kantahan ninyo. Nisinyas ko nga dili naligi. Pero nagdali-dali yun na siya og okay sa songbook og gisunod og hulog ang Everyday I Love You og The Gift. Nga nag-flash siya screen pag-type niya. Focus yun ni Charlie sa kanta og nagbalsanay lagi. Mura po may nag-intermission yun nga naay mga audience nga naminaw kay way yabagay og wapoy hunungay hangtod di yun mahuman ang kanta. Grabe nilang pamakpak paghuman. Ni thumbs up pod na si Echo sa kuha. Ningon na pod si Lima, nga huy, damdi mo'y tinaguang chemistry duha. Kanindot paminawon. Nitubag si Juliet, nga ikaw Shara ba? Naman day ning nice na song na bagay kay si Muntingo. Puro semi-rock ray mo ang gikanta tunyagi. Ningon pod si Alpha, nga awa, kuha kayo ninyo no. Ug pagkataod-taod lang, nga ni-play na pod ang Everyday I Love You. Kami gyapong duha ni Charlie, nasundan pod sa The Gift. Sa sunod-sunod na tulo ka kanta, murag na ako'y realization. Dili na nako matago akong feeling sa mga pag-duet ng mga love songs. Ambot lang pod pero naapod ko'y napansin kay Charlie. Nga kada words na iyang gibuhian, kay naay meaning. Nga kanay ganing dili lang kay mao ang lyrics, kung dili mao po diyahang ginafeel. Di ko sure ato kung sakto ba akong perception, pero inigtanaw bitaw niya sa kuha, kay murag naagyoy something. Kabalo ko nga dili gyud unta dapat, kay naaligi silang Echo ug Juliet sa mong doon, ug nagtanaw pod sa mo. Pero kana bitawng ma-feel nako, nga napoy feeling si Charlie nako, pero gina-resist lang pod niya. Di pa yun to short tanan akong thoughts or siguro nadalara ko sa kanta o gi-applyan ra po ni Charlie yun og feelings ang kanta. Pero basta, lahi ang dating sa kuha. Paghuman na sa duha ka kanta, namalik nami sa tapad sa mong partners. Sa Lima kay saba agihapon kaayo og sige ingon nga padugangan pa. Kay giganahan lagi siya paminaw namo. Pero ni balibad naming Charlie. Kadugayan kay nakadesisyon nami nga mangadto sa court kay sure mi nga daghan ng tao sulod kay last nang padisco naman to sa mong fiestahan. Gibili na lang ni Echo iyang motor sa mong balay para safety ra og namaktas raming tulok parisan paingon sa court. Nagkaduol mi kay nagkasaba na ang sound system maong nagkalisod mi og dungog samtang gaistoryahanay. Kinahanglan na nga magdikit maayo og mo istorya para lang yun magdungog.
Medyo nahilom na si Echo ato ug usahay mapansin ako nga gatan-aw ra na siya sa kuha. Nangutaan ako niya kung naabay problema pero ingon siya nga wala daw. Dito mi nagpundo sa may stage kay para mapalikodan mi sa mga box ug dili ra kaayo sa bagay. Giingnan ko ni Echo nga na daw siya napansin. Una kay puzzled ko siyang gusto na ipasabot. Pero kadugayan kay nangutaan na rin na siya kung nauyaban na ako si Charlie. Giingnan na po na ako siya nga wala. Nangutaan na siya kung nanguyaba daw na ako sa una. Niingon ra pud ko nga wala po. Hangtod sa niingon na siya nga tanaw daw niya kay nagkagusto daw si Charlie sa kuha. Lalaki po daw siya o kabalo siya sa lihok ni Charlie. Nasabtan daw niya nga na daw feelings na ginatago si Charlie para nako. Wala ko nag-expect ato kay Echo. As in wala yun. Pero parihan ako, naniid po dahi siya. O gi-heart to heart talk ko niya. Ipangutan ako niya kung naba ko'y pagbati kay Charlie. O for the first time, nahimo kong honest sa kong feelings nga dugay ra na akong gidaladala. Si Echo ang unang nakabalo. Dili ko kalimot. Dili na ko siya pwedeng ilaron sama sa kong mga classmates dati or sama sa kong barkada nga nasa palibot. BS Psychology si Echo. Gestures pa lang nako mabasa na niya. Tanang reaksyon nako nahibalaan na niya ang meaning. Naingon na siya nga okay lang daw siya. Wala daw ko'y dapat problemahon. Na pwede lang daw gihapon ming mahimong friends just like before. Og safety po daw ako ang sekreto siya. Sa moto nga pag sweet music ana, kay nanayaw lang gihapon may sa tunga. Og close lang gihapon ming duha. Og ato na time, kay nakahagyod ko kay Echo. Kanabitaw nga, gibutang yun nako akong ulo siyang dughan, o akong mga kamot, kay nagkumbayot siyang liog, o gihapong mga kamot kay naasa kong likod. Wala na nayaw silang Juliet. Ang butog nga no to, nara sila sa daplin nga nag-istorya ni Charlie. Silang Lima og Alpha kay kauban na mo dito sa may tunga. Nahuman to siya nga gabi una nga dili uyab ang nadungag sa kong listahan, kundili trusted friend. Gipanghatod gihapon Manila pauli sa balay. Taas pod amo ang gigahin na oras usa sila ng lakaw kay mo balik na po ligimi sa eskwelahan inig kaugma. War gihapon dalhan ni Echo iyang motor o gabaktas gihapon sila pabalik. Nagyud ko napansin kay Charlie o kay Juliet ato kay murag dili na sila tantong sweet pareha sa naging adlaw. Mura ba og naanay gap gamay. Di pagpadulong og tulog na, si Lima ang nagsigog istorya about kay Alpha. Kaming duha ni Juliet kay hilom ra o gapaminaw ra niya. Humukon sa nag-ilong sa Lima kay sila naman dayo ni Alpha. Iyaharyod na ng istorya kay paminaw guro niya kay naa pa siya sa Cloud9. Sa moto nga pagkaugma kay nang biyahe namin pabalik sa city. Isa ra di ay may boarding house ani nila. Gidala mi og mga pagkaon. Nampo hinooy ref og freezer ang tagiya sa mong gipuyan maong pwede ra makigamit. Balik na sa normal among adlaw kay nahuman naman ang tanang lipay-lipay. Pero, gistorya ko ana ni Juliet kadugay about kay Charlie. Samtang wala ato sa Lima. Nangutana si Juliet nga nagkauyab mo gagi. Na siya kog slide kay nganong nakapangutana siya ato. Nito bagpod ko nga wala. Himo si Juliet, pero nanguyab siya agi nimo. Tanaw ryod kay na siya sa akua na mura ba ginabasa akong reaksyon sa iyang pangutana. Nito bagpod ko nga wala pod. Ang ano di ay, nakapangutana ligi ka na. Nito bag si Juliet, dili manggod, pamina mo gud nako kay sa imo siya nagkagusto. Dayon ni katawar ako. Basta kay nakatawa yun ko. Pero pagtanaw na kog balik kay Juliet kay seryoso yun siya. Maong nangutana ko niya, nganong nakaingon man ka na daw. Nito bag si Juliet, na-feel lang na ako. Kanabitawang nakita yun na ako. Nangutana ko kung unsay nakita niya. Pero bisan man pod ako nakaramdam pod ko kan Charlie. Pero abi lang na ako og paminaw to nako ba. Basin assuming lang ko ba sa kong side. Pero hasta man po dahil si Juliet ug Echo, kay mga po ilahang nakita. Ayon si Juliet,
Di ba katong nagduwit man duha? Halata naman kaayo nga naay gusto si Charlie ni mo God. Nitubag ko nga, gifeel rato niya ang kanta siguro eh. Nitubag si Juliet, nga dili oy, hanaayot. Kaya ato pong pagsayaw ninyong duha ni Echo pag sweet music, makita man ako sa tinanawa niya nga nagisalaw siya God. Nitubag ko nga, di ba busy man biya mo atong istorya? Nitubag si Juliet, oo. Pero maklaro maguna ko nga gisalaw siya. Nausab man gani iyang vibes sa to. Nikalit lang siya og kaon sa baoy, kanang magmugtok ba. Nitubag ko nga, abi na kog okay man duha. Nitubag siya nga, abi pod gani na ako. Pero ma-feel man ako nga dili ako yang gusto. Basta sa imo haligi to siya nagkagusto. Siguro gitago lang niya kay barkada mo. Nitubag ko nga, ambot bitaw, binarkadara manggod amo ang tratuhay. Wa man mi gahatag og mali siya god. Best actress na yun ko. Sa kong utok, kay giaway na nako kung kaugalingon, kay burit kaayo ug wa gahatag og mali siya. Nga perti man gani na akong ibuga kay Charlie. Naningutan na si Juliet, nga ikaw, wa ka nagkagusto niya. Mao na gilagin eh. Nganong naabot yun sa muang duha ni Charlie ang issue. Nitubag ko nga, dagway ato. Nitubag si Juliet, gwapo man si Charlie. Gentleman pod, wa ka crush niya. Gustohon man ako mutugan kay Juliet pero gipugna na lang nako akong kaugalingon. Lisod naman god og basin niya naa sila'y contact ni Charlie. Basin mabulabog na hinunog samot. Tama na tong kay Echo ra ko nitugan. Nitubag ko nga, barkada ragyod akong tanaw niya. Nitubag si Juliet, aw, basin day pohon, sa imo siya manguyab. Sugton kahani mo. Nikatawar ako og niingon nga imposible. Nitubag si Juliet, basin di ay. Bitaw, masuportar man ko. Bagay man pod mo. Ato ganing pagkanta ninyong duha, mora yun mag-uyab. Gikilig gani kay ko. Sa moto nga daghan pa yod nga giistorya si Juliet. Nalahi naman hinoon ang dagan kay kami naman noon ni Charlie ang giparis nilang Echo. Kabuing bitaw. Nagpadayon namang contact ni Echo as friends. Na napod ko'y number niya og friends na pod mi sa Facebook. Magtawagay pod mi usahay kung pareho ming bakante. Istorya ragod about sa kinabuhi. Nagbalik po di ay sila atong iyahang ex nga common friends namo kay SSG Federated President lagi namo dati. Niagira na mga bulan hantod na human ang second sem. Niuli rapod ko dayon sa mua. Graduation po ito ni Charlie. Unya agahanda na sila ha. Siyempre present ming mga barkada niya. Pagpangato na mo sila ha, mura pod mig mga tagbalay kay perte man namong sa muka. Bisan wala pa gani naluto ang lechon, tuan na mig atang o gatambay sa may payag nila. Naman pod nooy video kihan. Mao na gyud na ang hilig sa mua basta na ay mga okasyon. Dali rayod kaayo makaarkila og machine. Ang uban na namo mga barkada ang among gipakanta kay mga mukaunay pudto sila og maikot. Nakitaan man ako na nga nagkabisi ang mga isuon na babae ni Charlie, maong giagni po nako akong kauban na bae na manabang lagi mi. Diyon na ay wa pa di ay na-slice nga watermelon ato. Maong ako'y nagpresentar nga mo slice na lang dito sa kusina. Ingon pa sila na basin masamad unya ako, maong gitawag nila na si Charlie o gipatabangan ko. Ningon pa na si Charlie nga siya na lang lagi daw. Nitubag pod ko nga, hay, ako na lang, kaya man ako. Tubag pod si Charlie nga, basin masamad lagi ka. Nitubag ko nga, dili lagi. Unsa ko, libat mo gamit ugot silyo kay masamad pa. Tubag siya nga, ako na lang lagi. Nitubag pod ko nga, basin pangito ni mo pag-slice ba? Lain unya kayo tanawon. Tubag pod si Charlie nga, di lagi na. Sa mga to nga gipadaplin yun ko niya o gikuha ang kutsilyo og melon kay siyara gyud lagi daw.
Pagduot pa lang niya sa kutsilyo kay nabuak bitaw na largo. Ngas inwa yun na mao ang garano. Moto ako siyang giingnan nga, tanawa raw. Mo na kay akohon manggod. Tubag pod siya nga, ay sos, makaon man gihapon na. Tubag ko nga, makaon lagi pero pangit tan-awon sa plating. Hanap pod siya nga, kadaghan pug artean na niya ay, moro man gihapon ang huruta. Anak ko nga, nindot mo po ng presentable pod. Ako na lang be. Tubag si Charlie nga, ako ra lagi. Hanap pod ko nga, taro nga naghiwa-hiwa ha, kanang pareho og size halos. Hana si Charlie, nga isos, kaarte yun ba? Samtang gislay si Charlie, og ako kay samok gihapon kaayo sigig mando niya. Dayon niabot nagkalit yang ate sa kusina. Nakadungog pud guro nga samok kaayo mi didtong Charlie. Nangutan na siya kung okay ra ba daw mi. Nitubag ra pud ko nga okay ra man te. Ingon yang ate nga abi daw niyag nag-away mi. Nitubag pud ko nga si Charlie manggote. Ako hon unya pangit dayo gagi. Si Charlie, sos, pwede ra magunagod, perfectionist ra pud kay ka. Moro man ang huruta. Nitubag ko nga, di ko perfectionist. Ako lang kay para nindot na inig-serve. Di parehaan ng for compliance lang ba na basta kay nahiwa lang siya. Hingon si Charlie, kaarte yun lagi ba? Nagkatawa ra dyan na iyang ate nga naminaw sa mua. Hingon iyang ate, nga sagdahay na lang na day. Kita-kita ra bitaw mangaon. Isumpay po si Charlie nga, maogyod. Kita ra gani ninyo mangaon unya daghan pagyud ang arte. Tubagi hang ate nga, dalian na lang na ninyo kay mangaon na hapit. Ayaw no mo paglalis. Dayon nilakaw na ihang ate pero tadtaod lang kay naabot na si Alpha. Nangutan na si Alpha, nag-aaway na pud mundo ha. Nagkatawaran na si Alpha nga naminaw namo kay gisubay na pud namo siya ha amuhang gilalisa ni Charlie. Ingon si Alpha, nga ayaw pagod mo pagduol, mura mo iring o giro, wa gyoy kalinaw ninyo ba? Nahuman ra gyud na ni Charlie og slice ang melon na gilamo-lamora. Way ayong sukod basta kay nahiwa ra, wa kay lag uniform size. Giserve na namo og naluto na pud ang lechon, maong nangaon ra pud midayon. Feel at home maraming tanan. Nabtan pa may gabi didto sa ilaha o sa amin ang uli. Sa moto ang milabay ang mga pila ka adlaw og panahon. Pagbakasyon namo, nakadesisyon kong mo-transfer sa local college sa mulungsod. Nag-shift og kog laing kurso. Nawalaan bangud kog interest sa previous course nako. Gilayuan na pud ko sa syudad. Doon na lang ang ulian pero kailangan gihapon nako nga mag-boarding house para kada weekend na lang ko mouli or bisan binula na lang. Pero dili na kayod ako gastong pamasahe, inig mo uli ko kay dool naman lang. Nipugong paatos ako sila Juliet o Lima pero mao namang gyud ako ang gusto. Gikuha na lang nako kong mga gamit sa boarding house sa syudad o gibalhin sa kong bag-o nga boarding house sa may lungsod. Nakabalo ako mga barkada ato. Uya pa day gihapon si Lima og si Alpha. Si Charlie og Juliet kay friends lang gihapon. O kaming Echo kay friends rapon. Usahay ra magka-chat or text. Si Charlie kay nagsugod na og work pero si Alpha kay wala. Wa pay interest nga mo trabaho. Then isa ka buntag ana, busy kog panlaba. Og kalit lang nga niusig ang among iro. Nadunggan nako nga naay nangayo sa tubangan sa balay. Dayon maingon ako mama nga, "Oy Charlie, naligi ka?" Ipangbadlong na sa kumama ang mga ero kay wa man gihapon ni honong og usig. Samtang ako kay naminaw ra og padayong nanlaba dito. Sa kong utok, unsa kaya'y tuyo sa tawo nga buntag sayo palang gani, nasaag naman sa balay. Yung si Charlie nga, mayong buntag de, nasi Shara, nalang unta ko'y tuyo niya. Sa moto nga nahunong ko galit pagkadungog na ako sa kungalan. Ako day ang tuyo niya. Liraw na dayo na ako ang mata. Ngano ka? Ngun si mama, o naaman, naa sa balon kinanlaba.
tuyo ka lang dito. Sumutong ni tuyok na si Charlie paadto sa kuha. Galingkod ko sa bangketo samtang gatubang sa palanggana nga sabunanan pa nga mga labunon. Gilingin ako na siya og nitaas akong kilay. Wala na ko ni tingog kay masabtan naman sa tinanawan nako nga nangutanan ako kung unsay tuyo niya. Dahil ningisi na siya. Ngisi na klarong naay pangayoon na pabor. Niyan si Charlie sa kuha nga, ikaw dala sa padula sa basketball ba? Pakyut-kyut pa na siya og nitando kay nanghangyo lagi. Nitubag ko nga dili ko eh. Dakong balibad na ko niya. Kabuing ra. Ako pa yung gituyuan nga mudala sa padula. Wa siya nalipong. Pero nihangyo si Charlie sa kuha nga ako jud ang padalhon sa padula. Nilingkod na siya sa may balon. Bali among balon kay gifailan man og hollow blocks para dili delikado sa mga bata. Pero nito bagpud ko nga dili lagi jud ko. Pero sige jog pamugo si Charlie nako. Ihang dagway bitaw kay pinabuutan kaayo nga murag yun og dili sungugan niya dako. Hanihan ako niya nga di gani ko. Maawayan ko sa mga players. Tabag si Charlie nga, di man kaawayon, maghimo man mo role sa lamisa. Kung kinsay mangaway, i-pull out ang team. Tubag ko nga, pangitag lain dito, panuhol og lain. Ana si Charlie, nga ikaw lang gani kay duol ra ka. Tubag ko nga, unyag na ako sa lamisa, dili ko ka-cheer. Nitubag siya nga, mo cheer pa day ka? Ay nag-cheer-cheer eh. Tubag ko nga, basta dili ko. Ana si Charlie, nga sugot na ligi, timbaan man takao. Gikuha na niya ang timba nga nagbitay sa balon og nagtimba gyud og tubig. Human gipundo didto sa mga bakante nga balde. Ako siyang giingnan nga pagpuyo daw dira kay dili lagi ko. Ana si Charlie, ikaw na lang lagi, timbaan ta ka taman mahuman na imuhang labhonon karon. Ako siyang giingnan nga ingnag pagpuyo lagi dira. Mamugos di ay. Ana si Charlie, nga pakipot man pod kayo kay. Ingnag sugot na gani. Tanawa ra. Plastic yun kayo eh. Mura og ito'y kay naamay tuyo. Day nadunggan mi sa silingan nga niagi sa balon na maumamuntapi. Nakitaan po niya si Charlie nga mo'y nagtimba og tubig. Ingon siya nga, sayuha ba nimo nangagad Charlie? Hayag pa man kayo. Nitubag si Charlie nga, maayo ning sayo ante, para dakog agi. Ako agi siyang gipiksan og mga bula sa sabon. Dali rapod kay siya nakapanagang og nagtabon siyang no. Grabe rang katawa ni Charlie og ni Ante. Ngun pa yun si Ante nga, sugta na ligi na siya ra. Ay na padugay-dugaya. Dayon nilakaw na din si Ante padaritso silahang balay. Diningon si Charlie sa kuha, nga awa, sugot na ligi dayon. Nitubag ko nga, ahaka, maisyo ta ng kalakihan ni mo ba? Ang imuhang gipamugos dirag nangita pakaglain didto nga mudawat ana imuhang pabor. Nasulbad noon ta nang problema nimo. Tubag si Charlie, kabalo man kong musugot ra ka madugay, maong ayaw na dugaya dira. Tubag ko nga, gahe yun kag alimpata ka no. Nitando ra na si Charlie og niingon nga, dili jud ko muuli kung dili ka musugot. Tubag ko nga, daghan kog trabahoon og magsugod ng klase. Ana si Charlie, nga kada weekend raman sa gabi ang dula. Wala pa kay night shift ana na klase. Muli man ka ana diri ba? Tubag ko nga, di ko magulian perme kay gasto og pamasahe. Tubag siya nga, sakay na lang kanako inig padulong og pauli. Tubag ko nga, hadlok ay ka mag-drive eh. Itubag po si Charlie nga maghinay-hinay lang gud ko. Naagid siya itubag kada rason ako. Wag yo'y planong undangan ko, maong naghuna-huna na lang ko pwede nga marason para di nako dawaton ang trabaho sa lamesa. Ako siyang giingnan nga kapoy gihakot sa sound system.
Ana si Charlie nga tabangan daw ko nila ni Alpha. Ako siyang giingnan nga mamroblema ko paghatag schedules. Tubag si Charlie nga ako'y hatod perme or kuyog bakata. Daghan gyud siya tubag para lang gyud dawato na ako ang mahimo nga comedy. Taod-taod lang kaniadto na pud na si mama sa balon. Nangutana na siya kung naunsa daw mi. Nitubag ko nga kining ako ang kaila may. Ing nagdili ko pasalig sa lamesa nga magpa-basketball. Mamugos siya. Tubag si Charlie nga. Wala magud akong counselor sante. Si Cheryl lang unta kay duol lang. Sumoto nga nag-istorya po si Charlie ug akong mama about ato. Pag umanog istorya nila, niingon na akong mama nga, ikaw Shera ug kaya nimo. Day nilakaw na si mama. Ug akong giinan si Charlie, nga hasol-hasolon ra yun ko nimo no. Gapuyo ra ko daring malinawon, hatagan yun ko nimo og trabahon. Tubag si Charlie, nga hawod man pud ka, isog man pud ka. Sa mo to nga sige jug hangyo si Charlie sa kuha, unya sige pud kog balibad niya. Unya siya kay modula di ay, unya ako kay hatagan ko niya bugat na responsibilidad. Pero ni pasalig pod si Charlie nako, nga inig before og after niya modula, kay tabangan ko niya. Og niingon pa yun siya, nga kumusugot daw ko, mga ligo daw may swimming pool inighuman sa araw ng barangay. Siya daw ang bahala sa foods ug cottage. Sa moto, nga naaramanday ng nindot nga offer. Gidugay-dugay pa. Basta laag na ganay sugutan, sugot kayo eh. Nangutana din ko niya nga unsa nga foods. Then perting katawan niya. Ingon siya nga kaabtik ba. Kabalo pa kong maora di ay nay makapasugot nimo. Hagbay ra dapat ko nang giingon. Maotong, misugot na lang ko sa iyang hangyo sa kuha. Dali ra magud ko ka istorya kung naay maayo nga offer. Gipanindigan gyud ni Charlie na siya mo timba og tubig, taman mahuman ko og panlaba. Daningon si Charlie, nga basin ganahan pa ka manlaba, napay daghan didto sa balay. Gisipatan dyan ako siya. Ngayon si Charlie, nga joke roy. Sa moto nga nilakaw na siya og pag-ugma gyud kay gihatod niya ang scorebook sa balay. Kay wala pa man nagsugod ang klase, nakatabang pa kog pang tapot og posters para sa basketball. Tulomi kamotoran kauban si Alpha ug among ubang barkada. Dala na lang pud to laglaag. Daghan ang nag-submit nga mga team. Apil na ang team nilang Echo. Nakahimo pud ko og rules sa lamesa. Kauban pud ay nako si Alpha nga nagdala sa padula kay nabiki lagi iyang tiil og dili pa siya kadula ato na time. Tulomi sa lamesa ato para sa scorer, announcer ug timer. Ug napoy tulo ka referee. Istrikto ko nga nagdala sa padula gikan sa entrance fees, proper uniforms, sapatos, mga behavior sulod sa court, giapil nako tanan sa rules. Dito na ko mas na-expose sa mga lalaki. Mas nidaghan akong admirer na gikan sa laing barangay. Pero natingala ko kay Charlie nga namura naman hinuon o gwardiya nako. Kung naanagani na'y players nga modul sa lamisa, kay modul po day na siya og maminaw. Ug na po'y mangayo og number kanang muingon na para daw makapangutana kung naba sa schedule. Ningon po siya nga ihang number lang ipahatag para siya nalay mo contact sa mga captain ball sa mga team. Ingnan pa yun niya ang mangayo na. Wala daw ko'y load og dili lang gihapon na ko ka-reply sa mga pangutana. Usahay irason po niya na wala daw ko'y signal sa mga. Mong di daw unya dayon ko ka-update. Sa moto, nga naay one time nga gihatagan mi ni Echo og soft drinks sa lamesa. Gitagsahan ming tulo ato sa akong mga kauban. Taod-taod kay naabot na si Charlie. Deningon si Charlie nga, asa ang kay Shera ani? Gitudlo po ni Alpha ang kumbotilya. Iyahaman dayon ka nang gikuha o giinom na gamit yod ako ang straw. Ako agi siyang gihapak og ballpen iyahang kamo. Ako siyang gingnan. Nga huy, libre baya na ni Echo sa mua. Tubag si Charlie,
nga palitan lang tika. Ako siyang giingnan, og nagpalit na lang day kag imuha dito. Tubag si Charlie, nga uhaw na gud kayo, palitan na tika. Anak ko nga, hinatag na lang gani isa ko ikaw pa yoy ninom. Niingon ra si Charlie nga palitan na lagi ko niya. Huwag yoy botoy. Nilakaw gyud siya paingon sa tindahan og nagpalit og bagong soft drink. Suman gihatag sa ko. Buingon yun. Then pagsugod na sa klase ana, anito na ko sa lungsod og sa boarding house na ko gatulugan. Usa di ko nilakaw sa mua, gipangayo ni Charlie akong number kay para lagi daw makontak ko niya og biyernes na para dungan naming manguli. Gihatag ra pud na ako. Dugay raming barkada pero wa mi number duha. Kuyaw pa kaayo og unang gisend na message sa kuha. Ingon siya sa text niya, "Last night while I was on my bed, napatingala ako sa langit. Ang daming bituin, ang liwanag ng buwan. Then suddenly, I noticed, Lord, asa na amo ang ato? GM, Mayong Buntag." Nagkatawa yun ko. Wa yun ko nakalimot anang forward text niya ba. Kapila ba yun na ako nabasaha og mabawra kay kog kalipay kay miagik-ik man kog ako ara. Na-reply pod kog huyo. Tubag siya nga, badya, kinsa pa man di ay laing mag-text nimo. Sa badya pala nga line kailan akong kinsa siya. Hilig siya mo gamit ana nga expression. Ako siyang giingnan nga pagpaila po lagi. Malay ba na ako wrong number lang? Hana si Charlie, nga dagan siguro kay kagyatagan og number no, kay magduda pa mang yun kag lain ang nag-text. Hana ko nga, hahay ni mo. Basin ganig wrong sent lang. Bahala ka diray. Ing ato mi nagsugod sa text. Lalis lang gihapon. Sa mga to nga sa unang biyernes na sa hapon, ni text na siya nga hulaton ko niya sa ubos sa boarding house kay naamay computer shop po dito. Nadugay pagod ko nga nakagawa sa eskwelahan nato. Pag-abot na ako sa boarding house, nakita na ko iyang motor sa ubos. Nisaka po ko dayon sa kwarto og nag-ilis og prepare po og bang gamit na dalhonon pa uli. Pagka-ready na kay giadto na nako siya sulod sa shop. Dali rapod kay na siyang nitindog ung nanggawas may paingon siyang motor. Ingon pa siya nga, "Hay, kalangayan na lang gyud ba?" Mogi ingon niya samtang gataod siyang helmet unya gitunol ang isa sa kuha. Wala na ko dawata og nakapanghinawak na lang ko nga nagtan-aw niya. Siyang giingnan, gisugo takag pasundo nako. Og excuse me Mr. SK Chairman. Basi nakalimot lang ka nga ikaw ni hangyo nga modala ko sa padula o ikaw ni presentar nga mosundo nako kada manguli. Nagkatawaran na siya. Lipay kaayo ko masuko or muhatag kog argumento niya. Ingon si Charlie, nga joke lang gani, mag-strong mandayan. Anak ko nga, pagklaro, kay basin ganahan kag ipadala na lang og lain. Sugot ra kaayo ko. Hana siya nga, mo na siya, maninood dayon, di madalag komedya. Ginatunol gihapon niya ang helmet ug akoan na lang pong gidawat. Ingon ko nga, tarong ako, abi na kog kulang kag isa ka dukol para makahinumdom. Tubag si Charlie nga, sadista pod kaayo ka. Sa motong gisuotan ako ang helmet ug ipaandar po niya ang motor. Unya akong backpack kay ako amang gikabiba sa tubangan para unta mapatunga sa mundwa. Pero niingon si Charlie nga, taro nga daw na pagsuot imong bagbe. Hana ko nga, ana lang day na. Tubag siya nga, kadaghag arte juday. Labyog lagi kaayo, lain kay mag-drive. Layo kay ka, masaray tang makaagitag libaong. Dili manggudpod sementado ang tanang dalan paingon sa mua. Napayubang lugar na murag sungkaan. Nitanaw pa ko niya. Human ako na lang gibalhin akong bag sa likod og nanakay na may sa motor. Ako siyang giingnan, pag hinay-hinay lang og drive ha. Di pa ko ready mamapa og balas.
Nitubag si Charlie nga, ayaw pagpagunahunaw yung ano wakay salig si mong driver. Nitubag ra ko nga, bantay bitaw. Diyan sa paglarga na namo, ako nga nasa likod kay gikilig nagmaayo. Wala ko nag-expect daw nga makaangkas ko sa motor sa kong crush. Kung naamang gun may laag, kay permi ko kay Alpha mo sabay. Taod-taod kay ni minor na siya og naa siya gistorya, pero di kay may magdungog kay hangin og naapod may suot na helmet. Yung si Charlie, nga panggunit og tarong ba. Wala mo gud ko ng gunit niya kay nasa strap sa backpack ako ang mga kamot. Sa moto, nga ni gunit na lang pud ko sa iyang hawak. Pwede mangandoy gamay. Gi-check pa na ako yung side mirror kung makita ba ko niya. Pagtanaw na ako nga dili, usa pa ko ni smile. Si Charlie ang lalaki na walay sweet bones. Sa bagay, ngano pud bitaw og mag-sweet siya nako nga dili man mi uyab. Nagpadayon tong ato mong setup doha. Kada Biyernes sa hapon kay dungan ming manguli, unya kadto Lunes sa buntag kay dungan pud ming manglakaw sa mua. Wag yun nagdugay kay nahimo ng issue sa mong dapit nga uyab ming duhang Charlie. Bisan gani ubang players kay mangutana pod kung uyab ba nako si chairman. Napadyoy kasaan na nga nagpalit lang ko sindahan ba. Unya ni kalit na nagpangutana ang isa ka silingan namo nga kung uyab ba mi ni Charlie. Nitubag pod ko nga dili oy. Nitubag pod si auntie nga, ingon ni Alpha day, uyab daw mo. Nabuing gini si Alpha. Siya pa yun ay ang source sa chismis. Nitubag pod ko nga, dili auntie ay, pasagad ra gining chismis si Alpha, di man mi uyab. Kay permi lagi daw minilang makit-an niya sige og kuyog. Ay ingon pod siya, nga bagay lagi daw mi ni Charlie. Pero akong ginan si ante, nga naay laing uyab si Charlie. O di success. Si ante na'y bahalag pakalat ato nga naay laing uyab si Charlie og dili ako. Pero medyo sakit biya pod sa thoughts nako kung naaman gali laing uyab si Charlie. Gapadayon na pod gihapon namong padula o gahapit na mahuman. Nakuha na ang best 4 o gapil ang team gihapon nilang Echo og Charlie. Pero nihinay na ang team nilang Charlie kaya wala man kaapil og dula si Alpha na ilahang point guard. Dili yun sayon ang magdala sa lamesa. Kinahanglan ang real-time na record sa score, violations, remaining time og shot clock. Si Charlie kay makita yun na ako nakapoy na kaayo pero focus gihapon kayo sa dula. Hilig yun kayo siya basketball. Nahuman mong padula nga naka first place ra silang Charlie. Dahil ako ang naghipo sa scoreboard. Pagkagabian na kay naay pa disco, ako ang nagbantay sa entrance, tigdawat sa entrance fee. Isa po namo ka amigo ang tigtatak sa kamot. Nag-request po may security ato sa detachment, maong na mga CVO, CAFGO, o mga army sa sulod o palibot sa diskohan. Ang isa ka sundalo kay naa naglingkod sa kong tapad dito sa entrance. Gistorya-storya po mi ato. Taod-taod lang kay nainidool na ako na amigo kay ipatawag daw ko ni Charlie og papulihan sa daw ko sa lamesa. Gingnan na po na ako nga painan si Charlie na ang barko ang modool sa pantalan. Nagkatawa nga naminaw ang sundalo nga si Sir Rastaya. Pila ra ka minutes ni balik na po akong amigo kay padtuon na ligi daw ko sa stage kay importante daw kayo. Nagyaw-yaw yun ko nga naglakaw paingon sa stage. Bisan kanus ayun no, kay papresyo yun ni permi si Charlie. Mao na gani ang naituyo, ako pa yun ang padulon. Hangtod naabot ko sa stage o nang hinawa ko sa tubangan niya. Ako siyang gingnan nga papresyo yun ka permi no. Niingon si Charlie nga, lingkod sa dere. Nitubag ko nga, unsay tuyo nimo? Iingon na dayon kay mo balik ko dito. Tubag si Charlie nga lingkod sa lagidere. Nitubag ko nga kahasol juday. Hana si Charlie, unsa may dalian nimo og balik dito. Nitaas yun akong kilay nga murabag na meaning iyahang gingon. Lahi gyud iyahang pagkaistorya. Ako siyang gingnan, ikaw ang unsay tuyo nimo o nganong gilangan pa ko nimo dere.
Nikalit bitaw na og ilis ang music sa suite. Unya asaba na kayo. Nagkatibuwaag na ang naa sa tunga sa court ug nag-iyahay og padaplin. Day nikalit lagingon si Charlie nga, tara, manayaw ta. Nitindog na si Charlie human gigunitan akong kamot o giguyod ko niya panaog sa stage. Wala nako kariak og nisunod rapod ko paadto sa tunga. Ikuha niya na ako ang kamot o gibutang siyang abaga. Human ihang kamot kay gibutang sa kong hawak. Murag yun og nabalot sa kakulba ako ang tibuok nga pagkatao ato. Wa gyud ko kapangandam na mag-ato day siya atong gabihuna. Init kaayo akong nawong nga murag nangurog ako ang kamot. Namura ko kaihion. Nga nahadlok nga nalipay basta kay dili na ko ma-explain akong feelings kay nagsagol na tanan. Nangandoy man ko ato nga makasayaw na ko si Charlie. As in dugay na yun. Sukad pa pag high school pa lang na ako. Murag 7 years yun kong naghulat ato nga time. Nga ma-feel bitaw na ako ug mapansin ko niya nga dili lang basta barkada kundili special nga babae ba. Na dili lang kay pansinon ko niya para sungugon kung dili as babae na iyahang magustuhan bitaw. Si Charlie na yun akong crush sukad pagkabata pa. Pero ato nga time, naayod siya sa kong tubangan. Ug siya na yun mismo ang nagpakita og motibo sa kuha. Mura yun og nahunong tanan sa kong palibot ug nagtanaw ra ko siyang naong. Ug siya pod kinagtanaw sa kuha. Ang gwapo yun kaayos niya. Pagkatunga na sa music, gikalit ko ana niya og bira pa doon. Human, ni honghong siya sa kuha. Og I love you. Wala ko kariak. Wa gyud pud ko nanulak. Wala ko'y gusto buhaton kung dili pasagdahan ang nahitabo. Ug kung pwede unta ka ng dili na mahuman bitaw. Ay gata ba? Nakalimot yun ko sa mga chismosa sa palibot ug sa unsa pang istorya sa laing tao. Basta kay sangko sa langit akong kalipay nga nadungog na ko gikan kay Charlie. Nga love pod ko niya. Dili joke kun dili tinuod nga feelings niya. Sumao to. Nga close ra kaayo ming Charlie dito sa tunga. Ngit-ngit good og disco lights ray naa. Pero ang smile sa nawong niya kay maklaro gihapon kayo. Siguro pod kay memorize naman ako iyahang nawong. Kay bisan gani og naa ako sa balay, makita naman gani nako siya bisan asa. Daghan gyoy makarelate ani. Di ba kung natay crush kay moray buhat nato og imagine silang nawong. Makita na to sa bongbong, sa kesame, sa plato, sa labunon, o sa tubig. Ambot bitaw. Basin ako rapod ang ingani. Gipaningot ako gamay pero wag yun ko'y maisip nga itubag siya. Daghan ko og pangutana. Daghan kong gustong klarohon niya pero wala ko kabalo kung saon ako pagsugod. Saba pod kayo ang sounds, maong maglison migdongog duha. Igong pagkahuman sa kanta kay giagni na nako siya nga mopadaplin nami. Pero nasundan pa magyud na og lain nga sweet music. Mao nang wa ko niya buhii og nagpadayon gihapon mi nga nagbayle sa tunga. Dayon ni tan-aw ko ana siyahang naw nga nagtan-aw rapod sa kuha. Lahi gining nasanay tang joker ang isa ka tao kay maglibog na ta kung seryoso ba yun ang istorya or joke rapod. Kadugayan kay nangatawa naming duha. Wa na yud ko kaagwanta kay dugay man mahuman ang music. E di nangutanan na yud ko niya pero kailangan na mo paduol yun og istorya. Nga duol yun siyahang dunggan para lang madunggan. Og maupod siya kada tubag niya. Mora na may og naggako sa tunga. Nangutana ko niya kung seryoso ba.
Tubag si Charlie, paminaw nimo. Nitubag ko nga joke ra. Hana si Charlie, nga joke ra yun ang tanaw nimo. Nitubag ko nga, dili. Seryoso? Tubag si Charlie, naaraman di ay na. Nangutan ako niya kung kanusa lang. Nitubag siya, nga wala ko kabalo. Basta kay nakabalo lang ko nga dili lang ka barkada para sa ko. Nangutan ako niya kung nganong nakaingon siya na. Hana si Charlie, nga magselos na ko kung naay mo dool nimo. Gusto na ako nga naa sa ko alang imuhang atensyon. Masuya ko kung naakay laing ka istorya nga laki. Labi nag magsigi kag katawa. Tubag ko nga, unya, nganong maldito man kayo ka sa ko. Tubag siya nga, ingana namang yugogyod. Lingaw man pod kay ka sungugon, kay masuko man kadaya. Tubag ko nga, unya, lipay pod kayo kag masuko ko no. Hana siya, nga alangan kay nang kinaiya nimo nga sungugan pod pero mabalsan kay maninood. Nigatawar ako, tinood yun ba? Usahay kay ako man ang mapikon labi na og tabangan ako nila og sungog. Tungod kay naglisod naman yun mi og dungog didto nga nagistorya sa tunga. Nakadesisyon na lang ming mopadapli na lang. Nanaka nami og balik sa stage ug namalik og lingkod sa among gigikanan o sa minanayaw. Nagunit lang gihapon na siya sa kong kamot ug walay laing buhat kung dili ang magtan-aw ug mo-smile sa ko. Nangutan ako niya kung sigurado ba yun siya. Nitubag pod siya nga sigurado daw kuno kayo siya. Ako siyang giingnan, basin og nalibog pa ka ba? Tubag si Charlie, nga ako, sure na ko. Ikaw, wala ko kabalo kung angay ba na kung ang kunon siya nga dugay ra kong nagkagusto niya. Pero kay tungod sa pride na ako, mas gipili na ko nga ihilom usa o siguro sa tamang panahon kay mo confess ra ko niya sa akong tinuod nga feelings, sukad pa sa una. Nangutana si Charlie nako, ikaw, unsa may score nako nimo? Tubag ko nga, unsa ba imong gishot? Free throw, 2 points or 3 points? Tani katawa ko. Tubag siya nga, feeling sa ko ang gishot, pang MVP. Nidol ra na siya og kalit og sa ikaduhang higayon, ni honghong na siya og I love you. Mga 6 inches siguro ang distansya sa moang mga nawong. Kay nitotok manday na siya sa kuha. Ug naggunit lang gihapon na siya sa kuang kamot. Nakaingon lagi ko na, Lord, pukawan ako kung damguran eh. Palihog lang yun. Sa tinod ng bitaw ko mga andoy gani ko kay Charlie dati. Mura yun og fairy tale. Pero natinuod man di ay. Lipay yun kaayo kung dugahan nga lami bitaw ambak-ambak. Pero nagpugong lang yun ko. Kay mura unya ako og bata og dili biyaing ato ang impression sa bang tao sa kuha. Maldita bi ako nga sungugan og dili kikay or dili pabebe ba. Mura og nag-advance maninon akong utok. Kay naghuna-huna naman nga what if mahimong kami ni Charlie. Unya magbulag bitaw. Di unsay may istorya sa laing tao sa mua. Murag dili ko ready bitaw sa reaction sa palibot. Gaw na huna na yun ko kung saan ako paingon siya ha. Nga hangtod sa na-construct na yun na ko og tarong ako ang thoughts. Ako siyang giingnan. Musugot kog mahimong kita. Basta naatay rules. Nag-abot din iyang kilay. Ingon siya nga, unsa man ang mga rules oy. Mura mag-basketball. Tubag ko nga, ay, so dili ka. Tubag siya nga, ay sige na, unsa may rules? Ako siyang gingnan, nga walay dapat makabalo.
nauyab na ta. Isa mo to gabot iyang kilay, murag batang gamay nga gibalibara ng iyang reaksyon. Yan na si Charlie. Ngayon sa manoy, o manay klaro. Nganong ing ana man, lain kayo eh. Tubag ko nga, basta, maura na ako ang kondisyon. Kita lang duha dapat ang makabalo. Nga uyab ta. Dili dapat makabalo atong barkada ug bisan ato ang pamilya. Naguna-huna pa na siya kay lugi kay siya dagway. Yan si Charlie, lain na lagi kayo. Ngano man gud ay ug makabalo sila. Tubag ko nga, basta, dili ko ganahan nga mabulabog nga uyab ta. Daghan kayong chismosa. Gusto na ko nga mura lang gihapon tag dati kung natay laing kauban. Pero og kita na lang duha na way laing makakita o kung naata sa laing lugar, kana hinuon, pwede ta nga mahimong sweet sa usag-usa. Tubag siya nga, dili ko ganahan og ing anang tago-tago. Wala man na sila labot sa tua. Nga naman di ay uyab ta. Mga tarong man pud ta. Ako siyang giingnan, nalagi dayon daghan chismis or unsa pa ng mga sungog sa palibot. Kadugayan ana, kung makita ang tanggakuyog, labi nagkabalo sila nga uyab ta. Nadayon sila ang utok na mabuntisan or unsa pa. Mas maayo nang kita lang duha ang nakabalo. Dili gid siya happy ato nga kondisyon. Sa bagay, kinsa ba naman ang malipay na itago agad. Pero kay bata pamanggod ko ato, mong dili pagyud ko ready nga mabulabo. Nga naa ko'y uyab nga silingan ra. Ako siyang giingnan, ikaw, kung dili nimo kaya, dili na lang. Tubag si Charlie, nga naman gudi ay og ipahibalo na to eh. Umadto ko sa inyo ha. Mga tubang ko sa imong mama ug papa. Nisiga na jud og maayo akong mata. As in, siga gyud kayo. 17 pa ko ato god. Dili pa ko ready nga naay mga tubang na lalaki sa balay. Basin unya og ipaminyo na hinuon ko sa kong ginikanan. Nabuing na gyud. Ako siyang gingnan, kana joy ayaw buhata. Dili sa karon. Sunod na og makahuman ako. Tubag si Charlie nga, nganong dili man kaganahan nga tarong man ko. Wala man pud siguro problema si mama og papa nimo nako. Wala man sila'y angay ikabalaka sa mong pag-eskwela kay dili man ko irresponsableng lalaki. Nitubag ko nga, basta, daghan kaayong chismosa dere. Sige lang gud og ingana tong setup. Nanabitaw ko sa boarding house permi og tagsa na lang pud ko muli dere. So dili na to kailangan magpanggap kung nata didto sa lungsod. Basta wala lang tay kauban na kaila. Gaw na huna pa yun na siya o kadugayan kay ni sugot ragyod siya. Hingon si Charlie, sige, basta kay ako anak ha. Ayaw na pang entertain og lain. Nitubag ko nga, basta kay motuman jud ka sa sabot. Taod-taod lang nakita na namo si Alpha na paingon sa stage. Na formal ming duha ni Charlie. Pagkakita niya sa mua ni Charlie, murag abot sa dunggan ihangise. Ngayon si Alpha, nga da, kanina rakog tuyok-tuyok pangita ninyo na araday mo daring duha. Unya, unsa naman eh, ingnan bitaw tamong nahimadlan na tamong duha. Then ikatawas siya. Nitubag ko nga, ayaw pag in-advance dira. Dili mo yaboy. Naalang ko igipaselos na ex. Nausab na iyang expression og nitanaw siyang Charlie. Gitanaw ra po na ako si Charlie nga nagtanaw ra pod sa kuha. Ngayon si Alpha, nga kadali lang ha. Kadali lang gyud kay mo ginhawas ako. Nag-inhale o exhale pa na siya sa mong atbangan. Then nanguta na siya balik nga dili ba daw may uyab. Nitubag po mi ni Charlie nga dili lagi. Nagbalin-balin na yan tinanawan sa mua ni Charlie. Maklaro yun siyang nawong nawala nito. Naingon pa na si Alpha nga naa si Echo nga nangita daw sa kuha.
Ingnon ba daw niya? Pero dali ra kay nakatubag si Charlie nga dili daw. Ayaw. Matong niingon si Alpha nga dili mo uyab ana ha. Then ikatawas siya. Matong niingon ko nila nga mangadto na lang mi sa tunga ug manayaw na lang mi. Sa moto nga nanayaw na lang mi sa tunga. Kadugayan kay natapok naming mga barkada ug nag-iyahay silag ingon nga kaganina palagiming gipangita. Mayo gani kay wadi amin nila nabantayan ni Charlie nga nanayaw og sweet kay mas madakong issue paunta. Pagpanguli na ana kay sabay mi mga barkada. Wala na gyud may solo time ni Charlie ato. Ing ato gyud to kay gigusto man pud nako to. Lain man gud kung mabalaan sa mga barkada kay sila na hinuon ang modistansya. Unya mawala na ang enjoyment bitaw ug magtapok-tapok kay naanay manag-uyab. So mas gipili na lang nako nga itago na lang. Nag-text pa mi ni Charlie ato ug nasabutan namo nga ang tawagan kay Yam. You are mine. Sa mga to, nga pagbalik na sa school, gihapit ako ni Charlie sa balay kay paingon pud siya sa trabaho ato. Nakasanayan na pud to nila nga hitabo sa pagpa-basketball pa, maong okay ra. Sanaan nami sa dala na medyo layo-layo na sa mong barangay. Gikuha niya akong kamot nga nagunit siyang kilid o gibutang dapit siyang heart. Nagwandahan ra na siya nga nag-drive. Hinay ra nun kayo mong dagat. Ako siyang gingnan nga basi natay makasugat diri ha. Mailahan jud ta. Pero mas gihigpitan pa niya iyang paggunit sa akong kamot. Ingon si Charlie, pasagdahin na sila god. Kapoy kayo magtago-tago. Ingon ko nga, nagsabot na biataan eh. Ingon si Charlie, nga layo biata. Iha pa yun hinoon na nga giplaster akong kamot sa may abs niya banda ug niingon siya nga paggunit og tarong. Ingon si Charlie, I love you Yam. Nitubag pud ko nga I love you too Yam. Abi yun na ako og never mahitabo na mahimo na kong uyab si Charlie. Pero it really comes to reality. Ma-feel biya yun na ko iyahang pag-amping sa kuha. Og hangtod naabot na mi sa lungsod o ginaog ko niya sa boarding house. Paingon na pud siya sa work ato. Nagbili na siya na i-text per me kung bakante na ko. Huwag mo pud akong ginabuhat. Ginahulatan pud ko anak niya na mauli sa boarding house. Dito siya sa computer shop. Usahay ipatago rami nga mag-holding hands sa sulod ug magkuha mi og unit na tapat. Bago pa lang nagsugod among relasyon pero nakadecide na si Charlie na mobalik og puyo sa lungsod. Namagod sila balay nga giparintahan na lang kay gauli-uli man siya. Para po daw nga mas naami time na magkabanding duha. Gituman dyan ni Charlie ang saad na mga ligo may pool human sa padula sa basketball. Domingo to ang nasabutan namo nga mga ligo. Maong Sabado pa lang kay busy naming ga-prepare sa mga dalhono na pagkaon. Kami pa din ni Charlie duha ang namalit og mga sagol ato sa buko macaroni og nagplano sa uban pang pagkaon na madala. Napuday may suhol ni Alpha atong committee mi sa basketball. Mga nagsabot na may nagastuho na lang sa lahat. Pagpanguli na mo sa barangay, na nga formal na may duha ni Charlie. Padulong mi ato nga manguha og butong og nagtapok kami daan sa tindahan nilang Alpha. Una kong niabot didto human among ubang barkada, dayon si Charlie. Ang noong ni Alpha kay mao ra gyud buhat og sigig ngisi. Iyang mata kay gabalin-balhin sa mong duha ni Charlie. Mura bitaw og mabasa nimo siyang dagoy nga di gyud mo mangangkon ha. Bitaw. Sa mga to, nga nagsugod na pod og panungog si Alpha nako. Ingon siya nga inspired daw kaayog nawong si Charlie. Unyag basin daw kuno nga naarad-ari sa duol iyahang inspiration. Danitan-aw si Alpha sa kuha. Moto nga wala ko nakalikay nga niri ako. Ningon ko nga ay kog sugdi Alpha. Then grabing pangatawan nila. Hingon si Alpha nga hala-hala.
Nariak man ka. Wa man mi nag-ingon sa imong ngalan ha, pero ikaw ang nag-react. Nga na mo isa kabarkada nga si Ayan nga basin tinuod. Sa mua na yun na silang Charlie hinuon nagtanaw. Mao na yun ba? Grabing chismis o grabing sungog. Napaydali ra kayo ko mamula og sungugon. Hingon ko nila nga di gani mi uyab. Hoy Charlie, tingog pud dira. Hingon si Charlie, kami na pud inyohang natripan ha. Enjoy kay sila nga nagtan-aw og naminaw ug wa gyoy mga lingaw. Hingon si Alpha nga denial sweethearts, denial king and queen. Di gyud matako milhang baba, mga sungugan gyud kayo. Ako sa lang giingnan nga bahala mo dirag di mo manoo. Di man magsakit akong tiyan. Tara na, watay mahimo aning puro ramo issue. Wala yun di kapoy si Alpha og panungog kay ipugos yun lagi niyang moangko ni Charlie. Mayo gani kay hawod pod nga mo-acting si Charlie ato. Pagkaugma na kay sayo kay minangandam, iyahay og bit-bit sa mga balo na pagkaon. Walo may kamotoran niya ng lakaw. Gawas nun rapod hinoon mi kay basta sila Charlie og Alpha ang kuyog kay pangsugtan raman ming mga batanon sa mong parents. Basta gisabot na midaan nga walay mag-inom sila og hinay lang ang dagan sa motor. Si Alpha ang ni-sponsor sa entrance fee na mong tanan. Ubayad yun unta me pero siya na lang lagi daw. Pasalamat na lang po me. Sa cottage kay si Charlie nang bahala. Hangtod sa na-plaster naming tanan. Og nag-iyahay nagpang-ilis og pangaligo ang uban. Kaming Charlie kay nag-text rami. Magkatawa na lang yun ko kay wala siya laing buhat kung dili ang magreklamo nga kapoy daw mag-deny. Ug ang sigig agni sa ko na moangko na lagi mi. Pero dili yun lagi ko. Mas naabiya pod sa sungog-sungog ang piling. Ug i-enjoy paligin ako ang moment. Ingon din na si Alpha nga, Shara, bilin sa kadreha, manglaag sa mini Charlie. Mangitag chicks. Okay raman ni mo no? Di bitaw mo uyab. Dahil ni katawas siya. Ako siyang giingnan, nga lakaw. Daghan na kaya tuang pilian. Hingon po si Charlie nga, chicks lang gihapon. Isumbong kay Lima be. Ningon po ko nga, sige pangitag chicks dito. Pangutanon lang nako si Lima unya, og okay ra ba niyang dungagan. Si Alpha, nga joke lang gani. Di man pares sa kuha eh. Para man ka Charlie. Single bayani. Walay uyab. Dito bagpod ko nga. Wala bitaw. Pangitae na dito ka. Abi yun siguro ni Alpha og mabigay ko siyang sungog-sungog na ko. Wala lang siya nasayod nga halos 7 years na kong inacting na baliwala lang sa kuha si Charlie. Hato pa ba ka ha? Sa mga to nga galibot-libot na may sa paliguan. Dako kay to siya nga resort pero kay nakatrip man ang magbarkada, dito minangadto sa pambata nga pool nga na-slide og taman 3 feet lang ang tubig. Bibo kay ming tanan. Usahay magdakpanay may sa may 4 feet. Usahay napoy mga itsa og piso human maglumbaanay og dive. Golden memories gito namo nga mga youth. 20 plus could may atong grupuha. Pagpabalik na namo sa cottage, na nakasugat na si Charlie, nakailan niya nga babae. Maong nibilin siya kay giistorya pa man sila. Napoy kaubang chicks ang babae o gipela ila siya. Naglantaw ra jud ko sila ha dito sa may cottage. Naka-feel pod ko og selos gamay. Ambot aning gugmaan toy, dali raman kayo ta ma-insecure. Pero kanigid si Alpha, kay murag sa tani nga tighonghong. Ingon si Alpha nga, gwapa ang chicks na kauban sa kaila ni Charlie no? Bagay ba sila Shara? Nito bagay rapod ko nga, medyo may itsura pod. Pwede na. Nagkatawaran na si Alpha sa kuntuba. Huwag ningon si Alpha, nga kanusa man nimo planong mo angkon. Nangutan ako nga, unsa bay dapat na ko angkunon? Ingon si Alpha, nga bahal amoy. Lain biya nang mag-deny-deny, sakit pod ang i-deny.
Sa mo to nga nibiya na lang ko dito sa cottage kay wa naman gyud plano mohonong og sungog sa kwa si Alpha. Ang naghumol ko dito sa may 5 feet nga swimming pool. Wara nagdugay kinisunod po na silang trina. Pila ka minuto na mong pundo dito, nay nang duol sa moa nga duha ka lalaki o nakigila-ila. Mga batanon pod god. Mga nasa college or graduate na bakato sila. Istorya-istorya gamay o kay hilig man kaayo mag-entertain og laki si Trina. So siya na nga tubang sa duha. Usahay mo tubag pod ko og tuyuan og pangutana. Paglingin ako sa cottage kay tuwa na day si Alpha og Charlie nga nagtanaw sa moa. Sure ko na mura na pod og satani to si Alpha nga ginabitik na pod si Charlie og istorya. Pero ang mas nakita na ako sa nawong ni Charlie kay lahi. Mura ba og naningil na sa nagsabot na tang dili ka mag-entertain og lain. Pero nakigistorya man gani siya sa chicks. Siya ra ba di ay kahibalo? Bitaw. Nahuman ra gyud tong adlaw nga malipayon kay mi og nakauli ming tanan nga safe. Nagpadayon na among relasyon ni Charlie ug among nahimong meeting place kay sa dike. Kabalo man ming menos ang kaila nga manlaag dito. Kung manlaag pud mi, kaysa pikas lungsod ug didto mangaon sa barbecuehan or balutan. Wala na day gauli-uli si Charlie kay didto na pud biya siya sa lungsod nagpuyo. Wala man pud hinuon ko nagpasagad sa akong pag-eskwela ato. Naikisa ana nga nako sa balay ug naabot pud sa balay namo ang pag-umangkon ni Charlie. Nangita man to siya sa pag-umangkon pud nako ba kay magdula lagi sila. Motong giadto niya sa balay kay tuwa man didto nga nagtan-aw og TV. Pagkakita niya sa kuha, nikalit man kaya na og pambulabog. Naa pa yun akong mama ato. Itago lang nato siya sa pangalan nga Angel. Ingon siya nga, uyab guna silang Tito Charlie ba? Nitubag ko nga, hala dili oy, kinsa nag-ingon nimo? Nitubag siya nga, si Papa. Gikulbaan jud ko. Nabuing na gyud ni si Charlie. Nitubag ko nga, taka ra to imong papa. Dili gani. Nitubag si Angel, nakitaan mi gani namo imong picture sa cellphone ni Tito Charlie gani. Naliwat yun ni kay Charlie iyang pagumangkon kusog kaayo mo rason. Ingon ko nga, basin dili to ako. Pero niingon siya, nga ako jud lagi daw kunutong naa sa picture. Sala yun ng Charlie ba kay nagpataka og butang sa cellphone. Tanawa na noon, murag mabulabog ta sa way oras. Nangutana pa kong mama, ngoyab mo ni Charlie Shera? Nitubag pud ko nga dili oy. Ingon ako mama, nga pagtarong lang yun og istorya dara. Nitubag ko nga, dili gani, bahala mo oy og di mo manoo. Sumoto nga pagkita na mo usab ni Charlie, nahisgutan pa na mo tong nakit-an siyang pagumangkon. Mao di kay ako man di ay ang gihimo nga screensaver niya. Giingnan pa nako siya na pailisan pero dili gyud daw. Ako pa'y gimahay na nga manggod daw nga itago-tago ang mga relasyon. Kay og gibulgar pa lang daw, di na daw unta may maghahago og deny sa tanan. Bisan pa man sa pagtago-tago namo, nasulit man gihapon na ang kada banding namong duhang Charlie. Nay kaysa ana nga nag-text na siya sa kuang gabiing dako kay manglaag lagi daw may pagkaugma. Magdala daw ko og mga sanina kay resort daw ang mga tuan. Pero manguli lang po daw may pagkahapon. Buntag sayo iyahang ingon. 5 AM daw may manglarga. Sa moto nga gaandam ko og tulo ka parisa na sanina og pangaligo og uban pang mga gamitonon nako. Sayo pud may nangatulog. Pagkabuntag, kay gihulatan na nako na siya og wa ra pud nagdugay kay naabot na siya. Perteng layo asa mong gibiyahe, naghunong pa mi sa city og namalit og baon na mga pagkaon og nang largo na sa may resort. Bali na sa taas sa bungtod ang swimming pool nga naay view sa bulkan kay natimingan man namo nga walay fogs. Dala ni Charlie kay ihang tent kay naaman po'y camping site. Isa to sa pinaka-sweet na banding namo sukad naging kaming duha. Nature, foods, ug siya.
equals happiness. Napoy times nga kung maglingkod gani ko, dali ra kay na siya makahigda sa kong paa. Ug iyang gunita na ako ang left hand. Moingon pa na siya nga puhon-puhon daw. Iyaha daw ang tauran og singsing ako ang ring finger. Usahay ihang kisan or iyang ihagna sa ihang aping. Conservative pa siya nga uyab kaya akong dala kay one piece nga bathing suit man. Ipasot pa ko anani og shorts usa gitugutan nga mga ligo. Daghan pa yun kaayo mi og nahimong banding didto o sa amin ang uli pagkahapon. Samtang nami sa biyahe pa uli, nakita na namo ang dakong dagom nga naami sa tunga-tunga pa lang. Hangtod sa mga pagani pagsulodam mo sa syudad, kay gisugat na may ugulan. Wala gid may dalang raincoat o kay pareho man may naka-helmet, balilisod kaayo kay Charlie ang mag-drive. Pero natingala na lang ko nga nikalit na siya og minor og taod-taod kay nitabok sa Picas Lane human diretso sa entrance sa ka-building ug nilahos sa parking area. Wala gyud ko idea ato nga lugar ug aber gyud nako og magpasilong rami nga normal lang nga establishment pa. Paghangad nako sa karatula kay Express Inman Lodge. Nisiga nagmaayo akong mata og nilingi ko kay Charlie. Wala pa may kasulod og ingon ato nga lugar sukan. Ingon siya, nga tara. Nautan ako kung nganong dere. Nitubag si Charlie nga mamasilong rata ay kabalaka. Sa mga to nga gigunita na niya akong kamot og nangadto na mi sa reception. Mura gyud og kadatikang nako kay nag-anam-anam og kakulba akong gibati. For the first time nakatunob kog in gyud. Wan ako kasabot sa akong gibati kay advance na kayo kong utok. What if mabuntis ko? What if biyaan din kong Charlie inighuman ko niya makuha? What if magbulag may human kung tahay nga naitabo na mo? Makaharong pakakaog istorya kay Charlie. Napuno sa what if akong utok nga perte na yun na akong kulbaa. Wan ako kabalo sa akong dagway ug asa na nabot akong utok na bisan unsa na lang nasulod ug dungagan pa nagitugnaw ko kay nabasa mi sa ulan. Dayon gipislit ni Charlie akong kamot. Humanihonghong siya nga. Luspad god kayo ka. Nikatawa day na siya. Nisamot na noon kog kaulaw. Pag humanas yan transaction dito, nisaka na may sa second floor og naay nagpauna sa mga staff nila. Giabrihan ang isa ka room og gitunol sa mga susi. Nisulod na og na si Charlie og samtang ako kay nahunong sa portahan. Hingon si Charlie, hanga dali na. Magpatuang ralagitag ulan. Dahil nikatawa siya. Hahakalagi. Hagtob kayo kung dugan. Murag mo gawas na kong heart. Wala lang yapon ko kalihok bisan usa ka tikang pasulod. Pag humanyag tanggal siyang bag, kay gibalikan ko ana niya o gikisan sa agta. Yan si Charlie, nga ay kabala kayo. Taas ko respeto si mo ha. Dili ta kaon sahon. Nikis na po na siya og usab sa kong aping o gitanggal niya akong bag o giha akong gigunitan sa kamot pasulod. Human kay gilak na ang pultahan. Wala na gyud ko kasabot sa kong gibate.